Kay matod pa nila, ang Katoliko nga pagtulunan wala kuno des Bible. Atong ipaklaro, kay kanamingon sila wala sa Bible tungod kay nagpiyong sila nagbasa. Matod pa ni Kuan ni Lord John sa tayo mong panguan Lord John nga tapulan magbasa. Mahal ito maigsoon atong yatag atong kauban dire nga safety kay human atong para kalagda nga kuan. Okay, maayong gabi mga igsoon. Kining sunod nga mamulong karon, ako ning igagaw, no? Ako ning igagaw. CFD di siya sa Dumaguete. Junior ba? O senior na? Student chapter. Yeah. Ino na nato nga CFD Dumaguete. Okay. Nag-eskwela ni siya sa Dumaguete. O dito siya may practice sa iyang pagka-CFD. Yan, nakabisita man sa ato dire sa Dipolog. Kay naama po ni sila ibalay dire sa Dipolog, no? Napadra po sa amua. O nang ako siya gihangyo nga mauban na to dire, no? Dayon, atong paistoryahon po. O pwede po siguro mo mamutana. Okay po pangutana niya? Brad, Jupo? Okay. So pwede po magkapangutana niya inikuman niya istorya, no? Ang iyang alan, Jupo Alandone. Adriatico Alandone. So, igagaw yun ako. So, atong ihatag niya, inaot nga inyong pataligogan po. Mayang gabi dira kaninyo mga Dipolog City o mayang gabi usab sa mga kauban nato sa Catholic Faith Defenders, no? So ako din si akong balikon, ako din si Joffrey L. Landoni. Nagtawo ko sa Shopon, no? Taga Shopon ko, native jud nga taga Shopon. Eskwela ko sa Norso, nahuman ko sa kurso nga AB Social Science. O karon nagkuha akong masteral same ra gyapon sa eskwelahan nga asa ko ka eskwela sa pag-graduate ako sa Madrid. Karon kadaghanan sa mga nagtuo na ang pagtulunan sa Katoliko dili biblical. Anong nakaingon sila ana? Tungod kay wala may mabasa litra por litra. Example, dili tinuod ang Katoliko tungod kay walay mabasa litra por litra. So dili mo tinuod. Kung maunay argumento mga igsoon, pagkaluoy sa maong argumento, pagkahuyang, ano man. Kaya kung basahan na to ang Juan Kapitulo 3, versikulo 3, mabasa man sad ang born again. Tinuod na po rin ang born again, kaya nabasa man. Na po ang mga Christian Fellowship, mayon mabos sila nga, mabasa man po ni, nadala sa Buhat 11:26, nga ang maunang pundok, gitawag o Kristohanon. Hindi tinuod po rin sila, kaya nabasa man. Dugang pa ni Ana ang mga Jehovah, mayon mo po sila nga mabasa mo po ni, nadara sa Isaiah 43:10 nga niingon sa Jehovah, kamo ang akong mga saksi. Na tinuod na po rin sila, kaya nabasa ang ilang alam. Basta huyang ang maong nga katarungan dyan. Kaya maghagit ta og litra por litra, kami mga Katoliko, dili man na pagtulunan ng litra por litra. Kay og basayon ng Biblia, gitudluan man sa among mga gitudluan man sa among kaparian. Na basahon ang Biblia historical, textual o kontekstual. Nalimot lang ko sa uban nga basta kayo na ipulot ka buok na pamaagi sa pagbasa sa Biblia. Mauna nga dili ta magpataka o example, Malakias 2:7 ang giatagan sa otoridad sa mga pare. Nga atong ilak daw sa bersikulo 8 nga kamo mga pare mitalikod kung nagbuhat og mga dautan nga mga binuhatan. So retirado din na sa mga pare Katoliko. Kaya giliteral man o sabot nga pare man yan. Uyon na to nga pare na siya. Uyon na to nga pare may gisgutan na sa daang tugon. Atong basahon ang Amos 4:4 sa Tagalog, maigsoon. Giingon sa Amos 4:4,
Giingon sa Amos 4, Kapitulo 4, versikulo 4, giingon, mga mamamayan ng Israel, sabi ng Panginoong Yahweh, pumunta kayo sa Bethel at dooy gumawa ng kasalanan. Pumunta rin kayo sa Gilgal at dagdagan pa ang inyong mga kasalanan. Magdala kayo ng mga hayop na ihahandog tuwing umaga. Magdala kayo ng kasapong bahagi tuwing ikatlong araw. Natawagon maigsoon, nagsugo ang Diyos na magpakasala mo. Dautan din ang Diyos, kaya nagsugo man siya na magpakasala. Natawagon maigsoon, lisod ang pangutanan ng maigsoon sa mao na lisod ang magbasa sa Biblia ug atong iliteral na lang 100%. Kaya kung iliteral na to 100%, pastilan. Mugawas na ang Diyos diri sa Amos 4:4, dautan di kay nagsugo man siya nga magpakasala kamo. Lalong tawa. Dugang panginaana mga igsoon ug maingon ta nga ang pagbalik ta sa pagtulunan ba sa Katoliko biblikal. Ang pagtulunan sa Katoliko biblikal dili sa litra po litra masabot. Tungod kay ang pag-interpretar sa Biblia dili lamang sa literal na agyapon sa kontekstual. Basahan po nato ang ubang mga teksto nga na-misinterpret sa atong maigsoon. Sa amanan sa Pahayag 7 Kapitulo 2 versikulo 3. Kapitulo 7 versikulo 2 hangtod 3 nga naging ginagamit sa atong maigsoon nga Iglesia ni Cristo. Nga nag-ingon sila nga si manalo kuno ng anghel sa sikatang araw. Nakoy ministro na kaistorya ang interpretasyon kung ay may mga ANC diri or ministro or membro pwede ko niyang koreksyonan. Matod pa niya ang interpretasyon dahil nila ana simbolikal. Kay kung moingon ako siyang giuyonan, ako siyang gipangutana. Kung simbolikal na ministro mugawas na dili tinuotong nakita ni Juan atong basahon sa Pahayag Kapitulo 7 versikulo 2. Morning giingon ni Juan, at nakita kong umakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel. Taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat anghel na binigyan ng Diyos na makapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag mo na niyong pinsalain ang lupa, ang dagat o ang mga punong kahoy hanggat hindi pa natin nalalagyan ng tatak sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. So klaro kayo maigsoon, kung ingon siya simbolikal ang ipangutana, sa ito pa dili dahil literal nga nakita ni Juan kaya simbolikal. Klaro kayo sa giingon ni Apostol San Juan nga niingon siya, og nakita nako. Mabitaw ng ang title sa libro, Revelation. Meaning sa Revelation, gi-reveal. O klaro sa iyang giingon, nakita nako. So literal niya nga nakita. Na umaabot na makita ug makita nato na sa katapusang mga adlaw. Dunay anghel sa habagatan, amihanan, sidlakan ug sa kasadpan. Nga mo'y muguba apan dili tugtan ang pagguba sa mga taong dunay tatak sa ilang mga agtang. Karon balik ta sa pangalan. Dagang nag-ingon nga asa mabasa sa Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Maigsoon, dili prueba ang pagkamabasa. Sama na sa gingon ganyan kay kung basihan na ito ang pagkamabasa, ang mga born again, tinuod sad. Ang mga Jehovah, tinuod sad. Ang mga Christian Fellowship, tinuod sad. O uban pa nga nagbasa sa Biblia nga na babasa sila. Muna nga, huyang ang mga katarungan. Muna nga, natay mga history books na dili po siya bias, no? Dili siya bias, samaan sa encyclopedia nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Dili dawaton kay dili mabasa sa Biblia. Na kung hagiton po nato ang uban, asa po mabasa nga kanang inyo litra po litra tinukod ni Kristo sa Biblia gyud mismo. Literal. No? So mga igsoon, katapusan na lang akong pangulo, no? Nga wala mo gipugos na balik sa Iglesia Katolika, pero naghangyo ko na ang kamatuoran yun mapatigbabaw. Kanang pagsulti na ko rin dili makakumbinsar ninyo, kamo mismo ang magtuon o magtuki sa inyong pagalingon. Kay ang Ginoo naghatag na to free will na, ug mobalik mo sa Katoliko
Oh, pwede. O dili mo, oh, pwede ra po. Pero ang Ginoo ra may maghukom nato antod sa ulahi. So, madawat ko og pangutana no. So, kinsa may ganahang mangutana? Sige na. So, wala. Mayang gabi kanatong tanan mga taga-Dipolog. Okay, salamat kayo, Jopo. So, may nangutana. So, atong ibalik siguro ni John ang nag-moderate. O, duha na ba ka? CFD na, duha na? CFD na mulong. So, mo-open na po tag lain, no? Murag, ako na lang siguro sa moderate po dani Brad John. Okay, no? So, na late man ko, ako kay balog, kinsa na kayo nakapamulong, no? Kinsa na kayo nakapamulong, Brad John? Ikaw pa. So, ang akong nahuna-hunaan nga, unahong pagtawag nga dili Katoliko, si Brad Tuting Luntayaw, no? Sa Rock Christ. So, ato siyang paminahon. Dagang kayong dagang kayo salamat no sa ato ang mga maapte kayo CFD o medyo ato pa yung naninaw na klaro nga ang ilang pamahayag perti magyong sanaga, no? Klaro yung sa ato ang pagpaminaw munang mo hinungdan nga murag dili nanta ko ganahan pod mo pasabot ini nga ako ang katungod sa akong baruganan to kay ako pagyupon silang nasabtan nga maayo magpudot sa pangilang pagpamatuod, no? Pero lagi kay lain-lain magyupon tao baruganan bisan sa gikayong kurang daan nga ang Rock Christ Jesus, ang membro sa Rock Christ Jesus pulupariha gyud sa Katolik apan giingon lang pulupariha kay lahi gyud, no? Kay lahi banggalan. Pero sa mga tulumanon, gamay ra kayong diferensya. Bisan sa mga pagampo, maura gihapon apan na Latin lang ang gigamit sa Rock Christ. Jesus. Mga kana pang yung Rock Christ, mabasa magina sa 1 Corinto 14. Ang bato mao si Kristo. O kaning giingon nga bato, mabasa usab na diha sa Mateo 16:8. Nga si Kristo gatukod ng iglesia diya sa imabaw sa bato. Tukma usab nga pagpamatuod nga sa imabaw sa bato kay ngani bisan pa diya sa Mateo 7 24:7 giya kaning isambingay sa pagtukod og balay nga nagkalot og lawom og iyang gibalo na ang haligi diya sa imabaw sa bato. Og babasa usab sa Lucas 20:17 mabasa usab nga diagya po sa mabaw sa bato, no? Ang bato nga gisaliko sa mga tutukod nahimo ulhang batos pamagang, ha? Ang mahulog sa imabaw ni batuha mawatas-watas ug ang pamposdakan ni mapulbog siya. Kaya doon naman God o mapawo di man ato gyud mapunggan ang nasulat nga mabot ang panahon nga adun na may Rodrigo sa mabasa sa Mateo nga sa 23 o sa to para mas gruha nga doon na mga panahon nga gingharian batok gingharian mao magini mga pundok kaya naman yung mga hari mo na nga giingon ni Kristo nga kining gipasabot niya ni nga ang mahulog ining batuha mawatas-watas ang mahulog sa imabaw ni batuha mawatas-watas ug mapusdakan ni mapulbog siya. Moabot gyud ang panahon nga dunay mapusdakan ining batuha nga mao si Kristo. Ang mga pundok usab nag-angkon man usab ni kining bato bitaw kining bato gitawag sa batong batukuranan. Kaya sa wala pa gyud mataw si Kristo nag-ingon na gitagna na ni propeta Isaias. Gayon siya sa Isaias 28:16 gayon naman siya daan. Ipahalaw na ako sa Sion ang usa ka patukuran ng bato
nga nasulayan na sa kalikon. Bililong bato alang sa ligo sukaranan. Sukaranan gining bato. Sukaranan di ato manuka dining bato. Sumala sa Biblia. Nakaron sumala sa pulong dire ni sa ato ang pinangga nga sulguon gayon nga pinangga usab ni Kristo nga mao si Pedro nga giingon sa atong igsoong Katoliko nga unang sa papa sa Roma. Usa iya pulong. Dumuol ka mo sa buhi nga bato. Napadulong tayo buhi nga bato. Nga sa pagkamatulog sa likoy sa mga tao apan sa Diyos pinilo kami di. Na siya iya man pulong, padulong ta. Tungod kay ang bato sukaranan. Ang bato mo si Kristo. Pag-ampo ta, si Kristo. Pero kasi Kristo bato magod. Si Pedro nahimo po sa nga bato. Tungod kay siya man ang pinangga gayon sa atong Ginoong Kristo nga gitagaan og yawi sa kingharian sa langit. Mao nga mga igsoon, ang laing mga timailhan sa tinuod ni Kristo bisan pa sa karaang mga sa karaang mga pinili. Ang tinukod ni Kristo, ang pundok ni Kristo gipahalo na gyud sa bukid sa Sion. Mao kanao ang naisulat, ang mamawan sa unang mamawan kaniadto, no? Mao na nga dili po kumiyon nga ang pundok nga wala sa bukid sa Sion, dili mao. Okay, mao ta Ginoo ta, no? Pero sumala sa Biblia. Sa 12 kabanay ni Jacob, asa ma ang unang pinili dito gihapon na gipalo na sa bukid sa Sion. Doon na mga prueba nga ang tinukod ni Kristo naagyo sa bukid sa Sion, no? O kining gitawag og batong-bato Quranan. Sa unang panahon gini, kay doon na maginungutanan ako, sa unang panahon gitawag ni siya og white rock. Mabasa siya sa Biblia. Mabasa sa Pinariyag. O di ko masayop, 2:17 ba ito? Pinariyag 2:17. O 3 ba ito, no? Mabasa gyapon ang batong, puting bato. Galing lang itong panahon na, kaya doon naman po nagpa wet rock nga kuot sa Croton. Busa giusap ang wet rock o rock rice. Nasulat gyapon sa Biblia. Usa ka iglesia nga gitukod diha sa ibabaw sa bato. Kana gyangkon man pala itong mga igsog iglesia Kristo. Kay di man sila kulang ko sa kalakang lang nilang mga pulong. Kulang ko sa kalakang kay dili man siya may man siya nga iglesia nga gitukod. Na may munong man ay mga sa iglesia gitukod, iglesia Kristo. Apan wala nila tiwasa. Usa ka iglesia nga gitukod diha sa ibabaw sa bato. Nga gipadayag din sa kasulatan nga gisalikoy sa mga tao. Di bisan man ito sa nasod sa Israel. Gisalikoy kining bato. Sige gipamatuod rin sa Biblia. Ang tinuod ni Kristo, walay ikasaway si Kristo. Apan kung atong baruganan, gisaway pag-ayo sa atong Kristo, unya sige tag panubag, tinuod baka ang tinuod ni Kristo. Nga gisaway man ang atong tinuhan. Pero sa Rock Jesus, wala bersikulo na kung nakita nga gisaway sa atong Kristo. Oh. Kung doon na, ipadayag na dre, kay atong panambasahon. Kung ang atong Isus Kristo nagsaway nining batong patukuranan na sumala mabasa sa Biblia. Daghang kang mabasa dre. Daghang kang mabasa sa Biblia, bahay nining batong patukuranan nga gisalikway. Di apa daghang kang mabasa ni. Oh. Muna nga, di na lang po nato basahon ng Biblia, kay bisa kung saan naisulat magdire. No? O basahon po, may po, no? Kining atong basahon. Doon na po mga po siguro, ano? Wapa po yamara atong moderator. Atong basahon, re. Niya pag mabasa, re, sa Ono Pedro, dili to sa Ono Pedro, dire, gayon, re. Gayon, re, sa atong usap pagbasa itong ganihan ka patungkol pa sa dumol ka mo matupan ni Apostol Pedro Apostol Pedro 1 Pedro 2:4 dumol ka mo ganiya nga buhi nga bato nga tuod sinalikwas sa mga tao apan pinili og binihal sa Dios. Unya kung modultan niya ingon po nga mga buhi nga bato kung modultan ni bato nga sukaranan nga giingon rin sa Biblia. Nagdita mo doon ng batong sukaranan,
Kaya mo daw lang mao man lang ang buhi nga bato. Kung di ta mo daw libuhin patay ta. Sumala sa Biblia po na, no? Kaya ginaingon diha, exercise. Kaya ginaingon diha sa kasulatan. Tanawa, ginapaluna ko siyon ang usa ka bato nga pinili. Ang biniling bato sa pamagang, o siya nga nagasalig kaniya, dili gayon maulawan. Sa bukid sa Sion, yapon, ang ipasabot rin. No? Ano ito sa utso, dito? Usa ka bato nga sa mga tao kapanulan, usa ka na kong bato nga makaingon sa ilang kapukan. Kaya tungod sa ilang pagkamasinupilon sa pulong, sila na nagpagapandol sumala sa gitaganan ng daan alang kanila. Kadto diyan iyang kamatayon dito, ang nagpatay sa atong Hesus Kristo, gitaganan ng putong daan. O kini karong panahona, kaya iyang isa dito nga pagatukuron, iglesia mga tukur sa mga bato, niya pa gitaganan ini nga musupa kaya gubangan ni makadungog bato. Makatawa man pud ubanan ni noon. Kay ba kayo bato sapa? Dili na bato sapa mag-isor ha. 1 Corintios 4. Ang tulumanon sa Christ Jesus. Gayon dia, og silang tanan na nagpaginom sa mawra ko sa espirituhanong ilimnon. Espirituhanon kana sa tubang mga pagtulunan. Kay sila na nagpaginuman gikan sa bato nga minumot kanila og ang maong bato mao sa Kristo. Ang maong bato dinumot yung kanila. Ni usa sa katawan. Ha? Munang sakto na itong ako ang pumulong kay di magayo ko yung nga taas pag pinulungan ni Biblia kay maurama po nga itong tason balik-balik na po mga po no dengan salamat o may hapon huwag na ipugutan na tubag mo po ko karay hindi ka amigo kita ko na may gabi ni mga Bradting no muna si Brad Tuting Clemente doon mo bitaw na sa diyan ang utana ko niya iyag yung gida saysay na giron mahitungo tutunto ang nganong kaniya to white truck karon himo ng rock Christ nya sa una wa sila madalag Kristo karon nagdala ng Kristo gibiyaan na po nila tong katong puti nga bato ibiyaan ting wala nala ko pangutan na ni mo ting hinaniting ba una ni mong saysay guting nagingon mga ting ang ginharian batok ginharian nya giingnan magha si Pilimon riyang bunansa nga founder sa Kingdom of God giingnan niya kasi yung Pangulo ikaw magkasaksi kita mayuga ka nga patukuron sa ginharian kanang inyo ating asa na may tinuodan natin katong sugo sa inyong founder na magtukod si Pilimon rin bunansa o kanina ang kingdom o kanang inyo pabiyaan na o asa mong itinod kayo mo naduhan naman natin di ba po siya sakop ninyo say-sayo miya natin ba usa ka tinuod natin mas maayo po kay nakapangutan ng iyong amigo kayo no kana si Pilimon saksi yung ko magisugo na sa founder daghan minaminaw na Pilimon bunansa bisa pag niya siya karon siya pa siya sakop kay rock Christ Jesus as Pilimon kami ikaw pa nagpahina mag-ampo simbahan niagi na sa Pilimon kabuha nga ito lang isulti na gisulod ang bukag ang katambal si Balase dayon gisugo siya sa 1981 kasi Balase pagka-itito nalangit na siya nga mulakaw na siya pagka wala na nga mawala ang rock Christ kaya isulat sa Biblia naisulat ang Biblia ang bato patukuranan dili mo ang gisaan sa gidone ang iya daghang panagat do di ba usa ka tawo daghang panagat ang Katoliko panagat ba pura ha o dili ka makuha sa lain panagat adto ka sa lain panagat makuha kay ang imong panagat o galutaw mga pansira makuha dili makuha ang nais na bato mo nang ang ka palangre nihulog na nato si Pilimon nga palangre niya mo nang nakakuha siya isda po rin sa ilaw sa kinalaman pananglitan no ang piniling nasod kaupan mo siya po na nawo niya mga yun nato gisuon nga Danilo kaya amagugong sa na kanimang yung ganing ilang katos tatay si tatay mga mo ikaw ba yung papa mo ikaw ba kuyong ginasawa mo ponder mo na ako nasairan salamat ako yung kanang pangutan ng mutang last na nagilitin ha kaya itong moderator murag ni Barang Bulungan dating akong pangutan ng mutang ba pagkawala na niya yung balasi ngayong founder sa gihimo ng pudyo karoon o kaniyang white rock o kaniyang rock Christ kuha na batin kanang nangita pa maglang pangulutan o siya raghapon ting kaya nausap na magangalan basi kung saan wala nagilay utro na mga director magaga sige ting bagating sige mabuoron na ako yung pagtubag no kanang pag-usapan ni siya gigausap nga rock Christ kay gihugaw-hugawan mo ko sa lain katong niyo na ko nga
nagbunuang mga pa watrak ba. Limpyo ang pag-ampo na mo. Dayon gihugaw-gawan sa laing mga pundok. Oh, muna nga giusab niya sir pag-usab. Dili mo mangita og lain pagpangulo. Kaya ang pangulo dili kay lisan. Daghang salamat mo to. Salamat kayo Brad Tuting no sa Rock Rice. Then karon atong isunod ang atong gitahod nga leader sa piniling nasod si Brother Danilo Agapay. Brad. Naigon ang Ginoo. Ang gabi sa Glaunan, salamat sa tanan ining kagabion. Ato ang pangalagad karon nga diin, ato yung susihon karon ang atong kahimtang kinahanglan nga kita tanan ng mga magtutuo sa Ginoo atong lantawon kung unsay angay natong buhaton o himuon aron ang kalinaw ug kahusay dinhi sa tibuok Pilipinas ug maingon usab sa tibuok kalibutan mabatunan na nato pinasikat sa pag dinawatay sa mga grupo dili nato dauton dili nato pasipad-an ang ubang mga sikta tungod kay kana mga pagbuot ka na sa Ginoo na kining among mga pulo nganong usahon maigo ang tanang mga grupo tungod kay kung magbasa na gani mi sa Bible pag kining buhat sa among pangulo ug amo na gani ining iwali diha sa mga kaiglesiyahan maigo man gyud sila tanan tungod kay ang nakasulat sa Bible nga gibihimo sa Ginoo sa aktual nakita gyud namo sa among pangulo nga iya yung gibuhat na anang mga sugo niya nga higugmaon ang kaaway kung naay taong gigutom pakanon kung naay giuhaw paimnon katong mga hubo bistihan katong mga walay puloy-anan tagaan og puloy-anan niya katong naa sa mga hospital na walay mga ikabayad kung ang among pangulo maopay nakatigom tanan saguto na sa among pangulo ang panginahanglan sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. O mao na ang nakasulat dinhi sa Biblia nga gibuhat kaniadto sa atong Ginoo. Sa diha nagwali siya, nagpakaon siya pila ka libo. Humanyag wali, gipakaon niya ang mga tao. Mausab karon ang angay himuon sa mga kaiglesiyahan. 45,000 kapin kun kulang ka mga pundok ug mao na himuon nila malinaw na ta wa nay kasamo wa nay gira pinatyanay sa atong nasod o hantod sa tibuok kalibutan kun mao nay buhaton himuon sa mga kaiglesiyahan alang namo pinili nga nasod wa gyud may relihiyon nga gireject tanan nga mga sikta 45,000 kapin kun kulang kun diri na sa among pangulong bagong ngalan, Ministro Santo Papa Paulino Agapay, gidawat ginamo ang tanan. Bisan pag satanism. Batay? Bisan pag satanism, amo nang gidawat. Gihigugma namo na. Mo na ang paghigugma nga matuod kung ikaw nahigugma sa imong isikataw, dili ka mo pasakit sa imong isikataw og pulong. Dili ka mo hilabot sa imong isikataw, dili nimo na pamulungan ug lain ngano man tungod kay ang nakasulat diha sa Bible higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kung higugma ka sa imong kaugalingon, isupa usab ang ubang tao. Kanang pulong nga ang imong relihiyon piki dili mao ug samo na sa among tribo lang wa pa mi magbasa sa Bible sa masalakan nami ana. Salak makasalak na sa amo ang tribo nga mga kasuban-unan. Bisan gani kana mga among nilihukan nga dili maayo sa among isikataw salak na kay na namo na makasalak na
nasabot na kung magbasa mi sa Bible. Kung among ipalugwa ang batasan ug taras nga nakasulat dinhi nga gihimo sa Ginoo ug sa aktual among nakita sa among pangulo, maliksan gyud ang tanang mga grupo. Babay nang sa pagwali na mo sa radio station, nami mga radio program, among likayan nga masakitan ang ubang grupo kay gisapnay gidawat na ni Ministro Paulino Agapay ang tanang mga kaiglesiyahan. Ulay isalikway na mo basta kung pinili na nga nasod. Ang maigo lang, number 1, pag-ingon sa Ginoo nga tabangi pagkana at imana alagari ang mga katawan. Muna, ang tao nga dili mo buhat anak maigo yun, sigurado nga maigo. Pag-ingon sa Bible, buhat 2:44, sa katilingban sa mga nanagpanuo usara ang hunahuna og kasing-kasing o wala nalay gaingon, iyara ang butang nga iyang gikuptan, hinunoan tanang butang gipanag-usahan nga ingon nga katigayonan sa tanan. Pag ingon nga tanang butang panag-usahan, kung naakoy aeroplano, makasakay ning mga taong bisag kinsa, walay pili. Kung naakoy mga mahal nga mga sakyanan, makasakay sila. Naay ako mga balay nga mga mansyon o unsa pay ako mga property tanan, makagamit, makasakay o makagamit ang tanang mga tao. Sa laktod, mausahan ang butang sa Pangulo kung tumanon ang nakasulat sa Bible, buhat 2:44, buhat 4:32. Apan kung supako na sa mga kaiglesiyahan, mao lagi nga maligsan dayon mo. Kay nga naman, mao man gihimo sa among Pangulo. Di man na pwede nga mong ililong na. Pag-ingon diha nga ang Pangulo, kinahanglan nga ubos ang iyang mga pagkaon, ang iyang mga kagamitan. Kinahanglan mo isundon sa ubang pundok. Kay kun ang imong mga Pangulo, ang mga dagkuang simbahan, ang ila ang mga kagamitan sa mga pagkaon, lamian, sa puloy-anan, mga aircon, o sa mga sakyanan, tanan, ng mga gamit nila, maayo ang ilang pagpuyo. Kung ang ilang member, di gani po nila matabangan, dako kayo na o paninglunon sa Ginoo niya. Unya, amo ginang mawalihan. Ngano man, amo magunakita sa among Pangulo ang gihimo niya kani adto dire nga nakiguban pa siya. Ang iyang gihimo sa una, ang mga tao bisag di siya makakaon, makainom, masiguro ang iyang mga sakop. Masiguro ang iyang mga sakop. Nakaron, kung muangkon ta nga kita ang pundo, makita dayon kung ang matuod nga pundo kanang buhat 4:32 makita niya ng iglesia. Sigurado 100% dili na way lipod-lipod. Sayon na nato pulungon ang pulong sa Ginoo, sayon kay nato na litukon. Pero ang pagprobi kanang pagbuhat lisod kay nato na buhaton. Himuon labi na kun kay sakyanan Mercedes-Benz o Hilux o kanang mga mahal nga sakyanan, kung naay muhulam diha nga imong amigo o silingan, di ka magpahulam, ako kayo na nga bayas na imong pangalaga diha kay nagpamatuod ka sa iyong pundok kunya sa mga buhat, di kay ka mo pahulam sa imong isig katao o sa among Pangulo tanan. Iaagi ng tagaan at imanuna niya, pahul mo na, ihatag pagay niya basta naiiya. Mao na karon kung moangkon ganit nga matuod nga pundo, kinahanglan sa buhat mga bunga buluhaton nang paglantaw nato sa ato isig katao nga naana lang sa tabi-tabi ang mga tao, naa sa lansangan, ilalom sa tulay, punuan sa kahoy. Kita mga Pangulo automatically kamo mga member wa may problema diha sa ilong mo diha, wala mapaingon diha ninyo ang kita simbahan. Ang mga kadagkuang simbahan mo ay mubuhat na mobi nang mamuwali ko tungod kay ako ang gasunod sa among Pangulo. Nakita na ko sa among Pangulo unsa iyang gihimo dinhi sa among mga kauban, kanamong mga pinili. Kung maunay sundon sa tanang mga iglesia, malipay ta. Among Pangulo, bisan o naa siya sa gawas, basta masiguro ming mga member niya, ug maunta na himuon poron karon sa mga kadagkuan simbahan. Ubang mga sikta, 45,000 ka mga sikta, munay buhaton po nila.
nga bahala kang pangulo na magantos ka diha sa gawas, wa kay matarong nga higdaanan, wa kay pagkaon nga insakto, basta masiguro imo mga sakop. Apan kun ang pangulo gani mao nooy ayahay, then ang mga sakop mo'y lisod, dili na tinuod nga sikta nga tukod sa Ginoo. Sayo na kay litukon nato ng pag-ingon nga kining among pundok mo'y tinuod. Kanang matuod nga pundok, kanang kuan ba kanagaantos bitaw ka? Ikaw pangulo, adlaw, kagabion, tunog, o panahon sa kabuntagon, init, ug ulan, imong gisagubang nga diin, makasurvive ka diha, makaagwanta ka. O kana noon, sama sa gihimo sa Ginoo sa una. Bisan asa siya, sa kabukiran, sa kadagatan, sa kabunturan, bisan asa, ang Ginoo nakasurvive. Wa siya magpili og asa sa mohigda. Di sama karon nga, di pwede mohigda ang mga kadagkuan kun dili maayong higdaanan, di pwede na. Ug mga pagkaon nga dili lamian, di pwede. Di man may malimbungan kami mga pinili. Na, bisang pagkamumuan ko kami mo tinuod. Na, og ipaprog yun, og magkuanay kita, debate for debate yun nga kuanay, ipalugwa na inyo kaya mo ayo ipalugwa. Pag ingon nga, kining amo ay tinuod, na karon, kung tinuod manggaling ang mga ubang pundok, karon, kaninda kong pundok, naaba mo'y property diri, tanan, sa Dipolog o Luzon, Visayas, Mindanao, property lang, nga ang mga tao makapuyo diha, nga wala, yoy, bayad na. Naabay mga puloy-anan nga gitukod, hospital, eskwelahan, tanan, nga libre ang tanan. Bili na babayron. Kay kun way bayad na kana mo na ang matuod nga sikta nga gitukod sa Ginoo. Diin naa na ang espiritu sa Ginoo naa sa mga pangulo ninyo. Pero wala ay sayon kahilito ko na lisod buhaton. Bisan gani karon na ay pagkaon diha, usa na lang na dahil akong pangayoon ning kinsay mga kadagkuan diri sa simbahan diri sa Dipolog. Father, kana ang imong pagkaon, pwede ba ako imong kaon ana? Imo tubig lang. Ang pangutana, iya pa kang ihatag nako. Lisod na, himuon na. Na, pagkaon imo na lay nabilin, unya among kanon na, dahil tubig lang imo, musugot ka. Mao na ang gihimo sa among pangulo. Mao na makawalim tibuok. Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao, nakaila sa among pangulo. Why ika-argument? Di nila masupak na among pangulo. Ug malapuan nila ang batasan ug tarasag among pangulo nga diin ang Dios mo imipuyo diha niya, sigurado. Nya kisa pa po'y makalabaw, Dios na naing puyo diha. Malapuan nila 490 ka pasaylo, kung sumbagon ang pikas, itahan ang pikas, ilugon ang sinina, apel pa ng Carsones, kung na ay mangayo, hatagan di na niya balubaran. Kung na ay mo pasipala, iyan ang iampo. Nakisa makunin makalabaw na. Lara, kisa makunin pundo ka, kaya aron kami magtigi na yun. Lara ka na makadagkuhan niya ninyo, kaya kami mo ay magtigi. Di may magkinananay o pilakadlaw na, aron tanaw na mo ang mga member ikaw pangulo kinahanglan magkaon lang kag kamuti aw kami kamuti balang mo og salagon way kinananay ta og maayong pagkaon aron maila nato kun ang espiritu sa Ginoo naaba po nato matag-usan nato kay kun ang espiritu sa Ginoo sigurado makasurvive mo di mo kaon og mga lamian nga pagkaon kay naa ang Ginoo diha ninyo pero kun ganado mo sa pagkaon ganado mo sa pagpahiuyon nga mga butang nga sakyanan nga mahal, balay nga mga mansyon, unya mo adto muglaing nasod bisan asa lang lulinghayaw o kana sigurado ko nga ang espiritu sa Ginoo wala ana mga kadagkuan sa simbahan. Di may malilungan. Sayon ra kayo, mayong kami mo tinuod. Kung tinuod pa ang mga kadagkuan atiman mo na dayon niya iyang mga sakop dili kay kamo mo atiman ang inyong mga kadagkuan mo atiman sa iyang mga sakop bato sa Ginoo siya ang magbalantay Juan 10:14 nakaila siya sa iyang mga sakop ug ang iyang mga sakop nakaila kaniya mupakaon siya mo atiman unya kumusta karon sa mga kadagkuan simbahan naman sa Luzon pagkadaghan kayo mga naana lang sa ilalom sa tulay
Wala man ko ana. O kami pa'y nakatigom, sigurado wala na yung makita niyo makililimos, wala na yung nagpuyo diya sa mga lansangan, sa mga tabi-tabi. Ako ipaniguro, kining 100 milyones ka mga Iglesia Katolika Romana, kung pinili pa ni sila tanan, kining Pilipinas, tanang mga nasod, wari na muhapa din inining nasura. Nga naman, tungod kay makita nila ang batasan ug tara sa Dios nga naa aning mga tawhana nga mga Pilipino. Kung pinili ang tanan, apan kung magpabilin mo diya sa Iglesia Katolika Romana, ang Roma maoy naayahay, kumusta kamong mga Pilipino? Wala mo makaabin sa mga buta nga iya sa Ginoo. Anak, laktod na nga pagkasulti na. Nga naman, ang mga eskwelahan, wala man libre ha. Ang ospital, wala libre ha. Mga pabahay, wala libre ha. Diya, may sila daghan mapod. Asaman karon bisag res di pulo. Dirilas di pulo. Nabay ospital dire nga libre. Nabay eskwelahan dire nga libre. Dili ta magsinungaling sa harapan ng Panginoon. Walay dili makasulod sa gingharian ng mga tao, mga bakakon. Kamo, main yung modipinsa. Kumusta? Ang inyong mga kauban mo inyong gidipinsahan hinuon nga ang mga pangulo mo inyong gidipinsahan. Kumusta sa inyong mga kauban? Wala niyo tabangi sila. Wa niyo pabuka ang mata sa mga kadagkuan hinuon. Nga sila maoy naggunit sa ikapulo galad sa mga tithes. Apan, kumusta? Ibalik ba? Ihatag ba sa mga member, sa mga sakop? Wala nila ibalik ang kita ngaya sa Ginoo. Kani kwarta iyan ni sa Dios amahan. Kang Jehova, kang Yahweh, kang Yahshua, Misaya. Apan ano man na? Kana mga kadagkuan karon itahasan na sila para mo ay moatiman sa mga karnero. Kung common sa mga kadagkuan, wala gyud madawat ang mga sakop. Apan kung ibuklad ang kamot sa mga kadagkuan sumban, malipay ang mga member anak. O mao na dayon na ang matuod nga magpanantay. 1 Juez 14, 11, 12, 13, 14. Makailan na dayon ta? Kinsa gyud ang matuod nga pangulo? Kita ang mga sakop. O makailan pud ang pangulo nako. Kita nakailan pud tas pangulo. Karon wa man ta magilhanay. Kamo ang pangutana nakailan ba mo sa matuod ni kang Kristo? Wala mo makaila. Si Kristo wa pud mailhi mo. Ngano man? O nailhan pa mo ni Kristo, matagaan na mo sa kwarta nga yan ni Kristo. Kana mga pangulo ninyo, mao man gisanguna ni Kristo niya, wa man na sila makaila sa laktod. Kay gikumkum hangtod karon 2000 na katuig, wala man ihatag ang kita nga iya sa Dios. Gikumkum ang gihapon kanunay. Unya, ako mong tagaan mo na ko ha sa gidaghanon ninyo. 100 million, maghatag piso, 100 million. Buntag hapon, 100 million, 200 million ang kitaon diya suban, tag piso lang. Way apel pa ng mga halad diha nga, kanabitong mga kinabubuton nga, naapoy mga dato nga, dinagko po ng ila, piso-piso lang. 100 million. Sunod sa 500 katuig dire, pagkadako kayo sa kita, diha sa suban. O overall, 2,000 katuig, 1.5 billion ang member o tagpiso 1.5 billion sulod sa 2,000 katuig. Dako kayo ang mahina. Dako kayo. Bisan pa og 10 million bawat isa sa mga Pilipino, 120 million ista. Bisan pa tag 10 million ihatag kanang kwartaha di pa na mahurot na. Pero dipinsahan gihapon aning atong mga kauban kay ang ila anong dipinsahan ang makadagkuan dito. Unya ang ilang mga sakop dire nga naglisod luoy kayo sa diha lang sa una sa Tilay pagkadagang mga Katoliko. Unya wa man madipinsa sa mga kadagkuan simbahan nga kanang matuod ikaw nga pangulo mo sa pupo ka, ikaw mo ay mangulo na diha. Apan wala man murag ang buhat 432 wa man noon matuman. Asa man natuman kang ministro agapay kung sa liga ninyo kanang bag-ong ngalan na among giwali. Unya mangutana mo na bay agapay diha o kanang bag-ong ngalan pinadayag 3:12 kisay nagbuot ang Dios Ama Isaiah 62:2 kay mao nay nagtukod sa iyang bundok nga tinuod. Mao nay gadala sa 490 si ministro agapay 490 ka pasaylo mus sagpaon ng pikas itahan ang butang niya kwaon di na niya nabawion. Unya kana si ministro agapay musugot dili makakaon di makainom basta masiguro ang iyang mga sakop
Bisan diha na siya sa ilalong sulay, diha sa punuan sa kahoy, diha sa mga kalsada na lang. Basta iyang mga sakop masiguro. Mauna ang gipakita sa Ginoo sa una dito o sa bagong ngalan. Ministro Agapay, iyan ang gibuhat karon. Una. Ano? Okay, direta sa pangutana. Salamat kayo, Brad Danilo. Dayon, direta sa pangutana. Ang unang mangutana si Brad Tunet. Dayon, si Jopo, akong guwan. Si Tunet Ridocto may unang mangutana. Daghang salamat ug mayong gabi, labi na sa ato ang namulong karon mo si Danilo Agapay, anak yun ni Paulino, si Danilo. Ang akong pangutana nimo brad dinane. Ningon man jud ang Espiritu sa Dios naa niya. Iya dayag gyud kayo diha sa inyong programa sa Radyo Alasay Santo Tomas City nagingon ang Espiritu ni Kristo ni sulod ni Paulino Agapay. Ang akong pangutana, ang atong Ginoo makita na itong mga sinapnay sa mga anghel, giyugan sa mga anghel. Sa itong pagkaroon na yung panahon, ninaog na si Kristo, kuyog sa ni Paulino Agapay. Tagay kung krusay anak. Ninaog na ba si Kristo ang Espiritu? Naaroon ni Paulino. Nga namatay pa si Paulino. Ito mga. Matthew 12:18. Tamas 21. Ani akaron na akong sulugoon nga akong pinili, nga akong kalag nagakalipay, ako nagbutang sa akong espiritu diha kaniya. Ay mo basa? Nagyod, ang Dios mo ay nagbutang sa iyang espiritu. Kisa iyang gibutangan sa Ministro Paulino Agapay. Kumauna nga ang 490 ka pasaylo, unya manghihatagon din na, matinabangon, mapaubsanon, malumo, mamati katarungan, puno sa kaluoy. Na mo na makita diha kang Agapay tungod kay ang espiritu sa Dios mo may pipuyo diha niya. O nakasulat na sa Matthew 12:18 taman Matthew 12:18 taman 21, Isaias 42:1-3. Ano? Espiritu sa Dios mo ay nagpuyo sa among pangulo. Okay, sa dili pa ang kanang segunda nga pangutana ni Tunet, atong as a moderator mo, limit lang tanaw, tulo kapangutana sa matag pangutana. So nakapangutana na mag-usa si Tunet, so ikaduhanin niya, dayon ikatulo din ay na din lain na pod. So ikaduhang pangutana ni Tunet Ridocto. Ang salamat mo Brad Silbert. Ang ako ikaduhang pangutana, ang tao nga ordinaryong tao nga wa magagani masulat sa Biblia ni sulod ang Dios nga si Kristo. Mutuo ba kami ana nga si Paulino gisuddan gyud sa Dios, si Kristo Dios man gyud sa nakasulod gyud ni Paulino. Unsa may mga prueba nimo gyud ana? Panahon sa nabuhi sa nabasa mga milagro gyud buhat. Ug kanira bang pagkamaayon niyang tao mangyatagom basi kanara po imong ipanginambog. Milagro, di na lang may mag-isgot o milagro kay kana na lang batasan og taras kay mao man ni nakasulat diri sa Matthew 12:18-21. Na ba? Kana pag-ingon nga dili mo singgit, di mo bataas. Dili mo balik sa bagakay. Walay tingog niya nga madungog sa kadalanan, di mo balik sa bagakay, di mo palong sa pabilo. Hantod pa dagadagon niyang hustisya ug sa iyang ngalan managpaglaom ang mga hintil. Unsa man ang ngalan? Mao na pinadayag 3:12 bag-o niyang ngalan. Ministro Santo Papa Paulino Agapay. Kanang batasan ng taras. Ay nalang ng gahom kay ug mangita tag dahom pareha na ta sa una kanang natawhana mo. Ikaw maurag katong sa una nga mga eskribag parisyo mo mato ilada yung gahom-gahom. Ay na kanang batasan lang. Di ata ng gahom. Usaw pa man nato ng gahom. Ana bang mayong tao no na diha mo nakita sa ang pangulo. 100% makakuan gyud mi. Maka sangyaw mi. Maka-prove mi dinhi. Biblical nga nakasulat yun. Okay, salamat. Katapos ang pangutana ni Tunet Ridocto. Nangutana ko nimo og kanang pagpadayag gyud nga tinuod nga gahom. Wa di man kakatubag, di nila po ko mo padayon na gud. Musulod ko sa imo ang kananiang imo ang pamahayag ganingon ka nga kung kamo mo'y mangulo diri sa kalibutan, wa na gyud kaning kapos, wa na gyud nagkalisod, wa na gyud kasakit. Kay inyo magutagaan, imo ginang gipamulong karon. Ang imo dihang ipadayag materialismo, kwarta bahandi katigayunan. Wa gani ka maghisgot og espirituhanon. Sa panaara day ng pundo ka tungod sa material, di man ni na ha. Gikan ko gimintalay na high school to na college.
naagi separation between material things o kanang spiritual niya. Spiritual, di magkatubag. Sige, kanang mo ang material. Kanang mo material. Kaluwasan ba na? O di? Muna ako pangutan na. Kadugay na kayo inyong gawali, 2,000 na katuig na. Spiritual na inyong giwali. Kami po, material na. Kay, kamo, 2,000 na katuig na inyo. Niya kami, 1957, 40, 60 pa katuig. Ning among spiritual. Pero sa ligan may, ay, kining material na mo, malipay mo niya sa material na kahimtang. Kaya ang spiritual kamo naman ay nagwali, pagkadugay na, 2,000 na mo katuig. Ayaw, kuha na lang, murag ikaw rin gabali sa imong reliyon. Spiritual ha, 2,000 katuig, 33 AD, hantod karon. Yung supak bagod ba na inyong pundo? Wa mo kakuha sa mong wali. 45,000 ka mga sikta, gidawat na mo na, why bali na mo anak, why hulog na mo anang doktrina. Kamu na nagkawali. 2,000 katuig. Mo nang sa material na namo ni ipakita ninyo. Kaya ron malinaw na ta. Salamat, dayon. Dayon na punta sa laing mangutana, si Jobo. May gabi kaninyo na so nakoy panguntahan ni mo brad nang kanang di ba ikot man kang tong ang among Santo Papa gapahayahay kay wala may ospital, wala may eskwelahan. So kanang St. Mary's Academy Katoliko na eskwelahan o dili? Katoliko na. Anang St. Mary's, Vincent. 137 ka universidad din sa Pilipinas, inyo na eskwelahan. Sa ato pa sayo to mga ingon nga wala may eskwelahan. Mo eskwelahan pero wala inyong gipabayad ang mga estudyante hantud karon. Kininto sa katuig pod pagtukod ninyo anak, wal anay na nga di na kay mga butang panag-usahan god. Di po ba? So manong trabaho ba sa Iglesia Katolika ang pagpeskwela libre o trabaho na sa gobyerno? Tabayan bang utana? Kinsay nagsaad nila mag-eskwela o libreng edukasyon, ang simbahan o ang gobyerno? Ay, kung ano ang gobyerno? Kay under ba na inyo ng gobyerno? Ha? Presidente, Katoliko ba na? Senador, kadagan kay puro na Katoliko, 80 milyones modere. Inyo lang mga sakop na. Mo na inyong tudloan. Aron wa na bayad ayo. Uban sa mga kadagkuan simbahan. Okay, salamat. Dili na punta ni Brad June Banal. Kay mayang gabi, Brad, Dilo. Anang akong pangutana, dagot sa tungkuan, ang pagtulunan ni Ginoong Kristo nag-ingon man. Kinsa nga itong musunod ug mutuman sa akong mga sugo, kinahanglan iyang pasanon ang iyang cross. Nag-ingon siya pasanon ang cross. So sa ato pa sakripisyo. Na dinhi sa atong mga kasimbahan ng Katoliko, ang atong mga pare tan-aw nato mga dato. Pero kung tan-awon sa ilang personal, wala ganin na sila bisag nahot. Wala na sila nahot. Atong mga kamadrihan walay nahot. Nai-eskwelahan. Daghan kaayo nga gipang-eskwela diha sa atong eskwelahan nga mga walay bayad. Pero alam-alam kung dili pa bayron itong mga dato kung mga eskwela na. Gihatod po og mga aircon. Dito mo bayad, mo contribute po sila. Pero daghan kayo mga pobre nato dia nga wala in taon po magbayad. Inaabil po sila o kanang itawag. Ang pangutanan nako, kung saan man nato pagsabot nga ang Ginoong Jesucristo nag-ingon man kinsa tong mukuyog o mutuman sa akong mga sugo o magtuman sa akong mga sugo kinahanglan pasanon niya ang iyang cross. So manay akong pangutanan ni Brad Danilo. Ang akong tubag po, kung magpasa na kay tag cross, kanang kung mupasa na, kinahanglan nga kanang mga kadagkuan simbahan, diyan na magpuyo anong puno as kahoy. Dayon, ang mga pagkaon na kinaubsan yun, balanghoy, saging o kamote, aron yun ito magkapasa na ng cross sa Ginoo. Dayon, kinahanglan, di na musakay umayong sakyanan. Di po na mo puyo umayong puloy-anan, aron magkapasan kita sa gihimo sa Ginoo sa una. Pero, kung ayahay ang atong pagkabutang, kunya,
wala na to sunda siya, di ta makapasaan, layo ra ka ita. Mayra sa pulong pero sa buhat lisod na to buhaton. Lain akong dugang pangutana, although makita man ko nato niya itong mga kaparian nga, murag nga dato, pero mura lang. Unsaon man nato nga ang pagsakripisyo man, nga doon ay kaluwasan. Anya, dayon, ang atong mga kaparian, ingon dayon atong nga hayahay ko, no? Hayahay kong tanaon nato, atong mga kaparian. Pero, pangutan na ako, no? Malihog lang kung ingon po ni Brad Danilo. Pangutan na ako, no, ang atong mga kaparian diin maimong gi-sentro kaayo o naabagin na sila mga gitawag o kanang properties nga matawag nato para sa kuan. Pasway ko no pangutan na mga kaparian daghang mga properties. Kung gani maghisgot ang hospital nga daghang na libre, daghang nga luwas sa ilang sakit. Milyon ka mga tao ang nalibre sa ospital sa Katoliko. Ako lang pangitaalang ni ipapangita na to ni Brad Danilo kung unsa na mga ospitala nga tuwa sa mga dagkong syudad ang mga ospital nga naa sa atong Katoliko. Daghan yun ang ospital, daghan po mo yun dere sa atoa sa Pilipinas. Pero kanang pag-ingong pagsusi, sa iyo ra kay nako nasusyon, mo anak ko sa kuana kinilang kana namang panggamit. Ako lang taon kung musaka mo kaon ba na o kinaubsan mo ora na kana lang akong paglantaw. Mukaon ba nagbalanghoy saging kanunay diha, inig mo anak ko diha sa asa dapit na ilang puloy-anan dayon. Kun ang ilaang mga biste ana ukay-ukay bapod, kana lang di nako dadi nadaghan kana lang mo akong kuanon. Dayon kun musakay ba po na sila og sikat o bike kana kun kita na ko na musakay sila na kana mao na nga makatuon ako nga nagpasaan na gyud sila sa gihimo sa Ginoo sa una. Pero di ko kakita kung mayingon lang property pagkadaghan ako matudlo di na lang ko magkuan sa mga kadagkuan simbahan tungod kay masakitan na sila. Ay, di manggutam kanang ato dili bitaw tawag kanang bitong limbong manggon ng ato gyud dipinsahan daghan mo gyud property nganong di wala gyud ug ako yung muhingalan na daghan gyud ako mahibawan pero di na lang tungod kay masakitan mo. Pero kanang pa yung pagpasaan ako makita lang taon ako ng mga kadagkuan simbahan kung musakay na sila sikat o mga bike kana mutuo ko nga nagpasaan na sila sa cross kana ra gamay ra mga pagkaon balanghoy ug saging kamuti kanunay diha ako makita kana mutuo ko nga nagpasaan na sila. Pero dili gay na ako makita na inyo ako na basta ako na dayong masaksihan nga wala magsubay sa gihimo sa Ginoo kaniadto. Mao na 2000 na katuig gikan sa una ug hantod karon ang makadagkuan sa simbahan wa nila sunda pasana ang gihimo sa Ginoo. Mao na pagkawali gyud mi maligsan man gyud mo suri lang gyud kayo tungod kay maigok man gyud mo kay ang batasan ug tarasa among pangulo mao maginay among mawali dayon. Kami magisaksi, buhing saksi, mga pinili nga nasod giluwas ug gipayulit. Diin gidumalaan sa pag-ungalan Ministro Santo Papa Paulino Agapay. Okay, salamat. Dayan, i-revise na to gamay ha, kuhan. Kajut lang, Brad Danilo. Okay, kay ato i-revise gamay kay napo ko'y pangutanan, no? Ang moderate. Okay, ang akong pangutanan ni Brad Danilo, ang sa iyang nakita, sa imong nahiwawan, Brad Danilo, ang Katoliko wala ba gyud siya natabang o wala ba gyud siya nahimo? Dayon ako nilang iusa ang usapod nga kining maghukumta kinsay ng hatag o wala trabaho ba ni sa tao o sa Dios kinang maghukumta kung kinsay nagbuhat og maayo. Hinglugwa naman gud mi nga matuod nga pundok nga gitukod gadalan sa bagungalan mahukman yun ang mga tao nga wa magsubay sa sugog balaod sa Ginoo basta manghikaw ta mahukman yun mo basta magdinalo basta magdinalo sigurado yun labi na ka ng mga kasimbahanan o ka ng mga eskwelahan hospital nga pabayro na mahukman yun mo diha
Sigurado yun, nani punong sa Ginoo. Katimana, tagda, pakana ang mga karnero. Si Pedro ang giingnan. Kamo na ba na Iglesia Katolika Romana? Wa na sundan ninyo. Sa Israel sa una, gibuhat pa na. Pag-abot sa Roma o sa Pilipinas o sa ubang mga nasod, wala na buhatan na. Si Pedro nagpakaon pa. Buhat sa 1:2. Gipakaon nila sa mga apostoles ang mga tao. Apan karon wala na tagda ang mga karnero. Nagkatibulaag na. Mo nang pangingon nagkatibulaag. 45,000 kasikta na dayon karon. Mo'y natukod. Tungod kay nagkatibulaag na. Iya na og gama sa simbahan ang mga tao. No na, maikog yun. Mahukman yun. Pinasikat sa Bible. Dili pinasikat sa among kaugalingon, kundi sa Bible nga nakasulat. Okay na guys, salamat Brad Danilo. Dayon na punta sa laing mamulong, no? Sangit akong nakita ganina, kay ko'y nakita nga kuhan, dayon nakahatag na ta o nanatay na duol kung kinsay may namulong. O na nga atong tumanaw na lang ang unsay na latid na sa atong listahan nga iplano, no? Ang musunod si Lord John Obina, no, sa Katoliko, dayon paghuman si Brad Jubin Bako sa Piling Nasod na pod. So atong ihatag si Lord John Obina sa CFD. Salamat, Bro Silbert, no? So, ang ato ang topic karon kining unsa man ka importante nga dunay gyud tayo makitang pangulo. Kay sa magod sa usa ka organisasyon, kung wala gyud leader, gugot niya, wala koy husay. Dahil kung ang usa ka pundok na tinukod sa Dios mga igsoon walay pangulo, dili ka na pundok nga iya sa Dios. Atong hinumduman usahay nga sumala sa pamahayag nga atong nadungog nga ang pagpanghatag. Mga igsoon, diha sa simbahang Katoliko, agi nato ning pagkuan usab hinumdum nga kita tanan karon diri nga ug kamo diyang mga Katoliko, duna ba kay nahatag ang simbahan kanato? Walay makalimod mga igsoon kay sumala pa sa atong nadungog, Brad, nga bisita nato nga baka kung kuno ang usa ka tawo kung mamakak siya sa kamatuoran. Angay natong hinumduman kamo mismo sa inyong kasing-kasing o una-una mulimod man ta. Pero kung ang simbahang Katoliko walay nahatag, pangutana, unsa mang bunyag ang unan niyong nadawat? Diya ba sa inyong pundok o bunyag ba nagihatag sa Santa Iglesia Katolika? Ang pagkamanggihatagon maayo. Apan kung manghatag kita mga igsoon aron lamang pasakitan ang laing pundok, mao ba kana ang sakto? Siguro moingon ta hukman nato sa paglingon natong pananaw na arba sa Sirach 3:24 na ang tao nga nabuhi sa mga pangagpas makapagubot sa iyang una-una o posibleng manudlo usab sayo. Mo man ang atong hisgutan gyud nga dunay gyud pangulo 490 si Ministro Agapay, 490 ka pasaylo, sagpaon ng pikas itahan ang butang niya kwaon di na niya nabawion. Unya kana si Ministro Agapay musugot dili makakaon di makainom basta masiguro ang iyang mga sakop. Bisan diha na siya sa ilalom sulay, diha sa punuan sa kahoy, diha sa mga karsada na lang, basta ang iyang mga sakop masiguro. Mauna ang gipakita sa Ginoo sa una dito o sa bagong ngalan, Ministro Agapay, iyan ang gibuhat karon. Una. Ano? Okay, direta sa pangutana. Salamat kayo, Brad Danilo. Dayon, direta sa pangutana. Ang unang mangutana, si Brad Tunet. Dayon, si Jobo, akong kuhan. Si
si Tonet Ridocto may unang mangutan. Daghang salamat ug mayong gabi labi na sa ato ang namulong karon mo si Danilo Agapay, anak yun ni Paulino, si Danilo. Ang akong pangutana nimo brad inani. Ningon man jud ang Espiritu sa Dios naa niya. Iya dayag gyud ayo diha sa inyong programa sa radyo alas 6 Santo de la City nagingon ang Espiritu ni Kristo ni sulod ni Paulino Agapay. Ang akong pangutana, ang atong Ginoo makita na itong mga sinap na sa mga anghel, giyugan sa mga anghel. Sa itong pagkaroon na yung panahon, ninaog na si Kristo, kuyog si ni Paulino Agapay. Tagay kung kusay anak. Ninaog na ba si Kristo ang Espiritu? Naaron ni Paulino. Yan, namatay pa kayo si Paulino. Ito mga. Matthew 12:18. Tamas 21. Ani karon na akong sulugoon nga akong pinili, akong kalag nagakalipay, ako nagbutang sa akong espiritu diha kaniya. Ay mo basa? Nagyod, ang Dios mo ay nagbutang sa iyang espiritu. Kisa iyang gibutangan sa ministro Paulino Agapay. Tumaw na nga ang 490 ka pasaylo, unya manghihatagon gina, matinabangon, mapaubsanon, malumo, mamati katarungan, puno sa kaluoy. Na mo na makita diya kang Agapay tungod kay ang espiritu sa Dios mo may pipuyo diha niya. O nakasulat na sa Matthew 12:18 taman Matthew 12:18 taman 21, Isaias 42:1-3. Nana. Espiritu sa Dios mo ay nagpuyo sa among pangulo. Okay, sa dili pa ang kanang segunda nga pangutanan ni Tonet, atong as a moderator mo, limit lang tanaw, tulo kapangutana sa matag pangutana. So nagkapangutana na mag-usa si Tonet, so ikaduhanin niya, dayon ikatulo din, ay na din lain na po. So, ikaduhang pangutana ni Tonet Ridocto. Ang salamat mo Brad Silbert. Ang ako ikaduhang pangutana, ang tao nga ordinaryong tao nga wa magagani masulat sa Biblia ni sulod ang Dios nga si Kristo. Mutuo ba kami ana nga si Paulino gisudlan ko sa Dios, si Kristo Dios man gisa. Nakasulod gyud ni Paulino. Unsa may mga prueba nimo gid ana? Panahon sa nabuhi sa nabasa mga milagro gibang buhat. Ug kanira bang pagkamayon niyang tao mangyatag kung basikan ara po imong ipanginambog. Milagro, di na lang may mag-isgot o milagro kay kana na lang batasan og taras kay mao man ni nakasulat diri sa Matthew 12:18-21. Kana pag-ingon nga dili mo singgit, di mo pataas. Dili mo balik sa bagakay. Walay tingog niya nga madungog sa kadalanan, di mo balik sa bagakay, di mo palong sa pabilo. Hantod pa dagadagon yang hustisya ug sa iyang ngalan managpaglaom ang mga hintil. Unsa man ang ngalana? Mao na pinadayag 3:12 bag-o niyang ngalan. Ministro Santo Papa Paulino Agapay. Kanang batasan ng taras. Ay na lang nagdahom kay ug mangita tagdahom pareha na ta sa una kanang natawhana mo. Ikaw maurag katong sa una nga mga eskribag parisyo mao man to ilada yung gahom-gahom. Ay na kanang batasan lang. Di ata nang gahom. Usa pa man nato nang gahom. Ana bang mayong tao no na diha mo nakita sa ang pangulo. 100% makakuan gyud mi. Maka sangyaw mi. Maka-prove mi dinhi. Biblical nga nakasulat yun. Okay, salamat. Katapos ang pangutana ni Tonet Ridocto. Nangutana ko nimo ka ng pagpadayag yun nga tinuod nga gahom. Wadi man kakatubag, di nila po ko mo padayon na musunod ko sa imo ang kananiang imo ang pamahayag ganingon ka nga kung kamo mo ay mangulo diri sa kalibutan wa nagay kaning kapos, wa nagay nagkalisod, wa nagay kasakit kay inyo magitagaan, imo ginang gipamulong karon. Ang imo dihang gipadayag materialismo, kwarta bahandi katigayunan. Wa gani ka maghisgot og espirituhanon. Sa panaara day ng pundo ka tungod sa material, di man ni na ha. Gikan ko gimentalay na high school to na college. Unsa kuno ang anghel sa Ginoo ning adto kang Cornelio og ang kinabuhi ni Cornelio mangigsoon manggihatagon ang iyang kamaayo, ang iyang pagkarelyoso ning sangko na sa langit. Apan nganong ang Dios gisugo pa man ang anghel og gipaingon si Cornelio ipakuha si Simon Pedro sa buhat 22 ngadto 24 nagaingon aron mamahati ka sa iyang isulti aron maluwas mo ang imong panimalay. Unsa? Maay ang Dios gyud ay mga igsoon kung magtukod og sa kasimbahan
dunay pangulo aron didto ta maminaw kaniya. Unsa si Cornelio? Ang reliyoso manggihatagon og ang iyang pagkamanggihatagon ning sangko na sa langit. Praise the Lord mga igsoon. Apan ang Dios ning sugo sa iyang anghel og ipakuha si Simon nga ginganlag Pedro. Klaro og tataw kay mga igsoon nga ang pagkamanggihatagon sakto mga igsoon. Apan kung basahon nato ang itabo ni Cornelio, wala gid siya niingon nga, Lord, anghel, nihatag na ko dito sa mga tao. Nganong patuon pa man kong Simon Pedro, nganong ipakuha pa man as Pedro, nga nakita man sa kong mga buhat ang akong pagkamangyatagon. Apan ang anghel niingon, kuhaa si Simon Pedro kay mamati kasi ang isulti aron maluwas ang imong panimalay. So, klaro kayo nga diri sa Santa Iglesia Katolika angay lamang nga magpasigarbo mi ug ang among pagtindog diri mga igsoon aron ipaybalo nga ang matuod ay nga simbahan dunagi mapakita ang pangulo nga gipili sa Dios aron adto ta mamati kaniya aron kita maluwas. Kay bugtong sa napulog do katinunan si Pedro lamang, si Simon nga ginganlan ni Kristo og Pedro nga nagkahulugan og bato, maon lamang ang nasayod kung kinsa si Kristo. Kay basahon nato ang Mateo 16:16 sa diyang nangutana si Kristo sa napulog usa ka tinunan, kaninyong napulog usa ka tinunan, kinsa man ako? Si Simon nga anak ni Judas nagaingon, ikaw gayud ang anak sa Dios, ang Mesiyas. Og diha sa 18 si Kristo nagaingon, mulahan ka gayud Simon nga anak ni Judas, kay kining ka matuoran nga imong nadungog. Wala di bisan kinsang tao kundi gikan gayud sa Dios, sa akong amahan. Busa ikaw si Pedro ug ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan. Na kanindot si Simon Pedro mo nang ang iyang ngalan nga Simon giusab ngadto sa Pedro tungod kay ang Pedro nagkahulugan man diay sa pag-usab sa Dios sa mga pangalan sa usa ka tawo, doon na gyud gimbuhaton o doon na gyud role niya sa mga magtotoo. Sama kang San Pablo kan ni Saulo unya si Kristo usab nagaingon ngadto kang Ananias adtua si Saulo og bunyagi siya gikan sa Saulo nahimo siyang San Pablo o Pablo. Mao nang dunag gyud. Mao nang moingon ra ba dayon ang atong mga igsuon nga nakadungog karon basig nanay nakadungog nato ron nga gawas sa mga piniling nasod no. Brad, Lord John, ngano man nga naa ra ba sa Mateo 16:23 nga giignan ni Kristo si San Pedro pahawa sa tanas. Diya ra pud mo. Sirach 3:24 ang tao nga nabuhi sa pangagpas makapagubot siyang una-una og magtudlog sayo. Nganong maingon tag nagtudlog sayo? Pangagpas tungod kay si San Pedro wala igna. Kay kung maingon man gani og si San Pedro man gani ang ignan, ingon ta siya. Pedro Satanas pahawa. Pero niingon siya, ning tan-aw siya. Kaya ang ato bang basahon na ba nato diya mga igsoon kung ato lang sabton ning liso si Jesus o gignan niya pahawa Satanas. Dili si San Pedro ang gignan kundi si Satanas nga nagmando sa hunahuna ni Pedro. Mao nang maingon ang atong mga igsoon karon asa man mabasa brad diya sa Biblia nga si San Pedro nakaadto Roma. Mao ra ba nay mga pangutana karon? Og naa manghani sila ron. Kay duha ra man kaning isda o kining INC, kaning incomplete o kaning mga isda, mangutana man gini sila. Asa mabasa sa Biblia nga si San Pedro nakaadto Roma. Mo nang ingon si Brad John ganina. Unsa to Brad John? Tapulan? Oh, tapulan gyud magtuon ngano man. Mateo 16:18 si Kristo gyud gaingon, ikaw si Pedro og ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ilang pangutana, asa mabasa nga si San Pedro nakaadto Roma?
patubago na to ang sulat ni San Pablo. Roma Kapitulo 18 versikulo 20 nagaingon si San Pablo sa sulat niya sa Roma. Nagaingon, gipaningkamutan ko ang pagsangyaw sa mga dapit diin wala ikasangyaw si Kristo Jesus aron dili ako makapanapaw sa sukaranan nga gipasukad na sa uban. Roma Kapitulo 15 20 klaro kayo o kinsa kani nga giingon ni San Pablo nga sukaranan nga gipasukad na sa uban. Galacia 1:18 si San Pablo nagaingon, muadto ako sa Jerusalem o makig-uban kang Pedro sulod sa duha ug tunga ka mga tuig. Unsa day ang gipasabot ni San Pablo day nga gipasukad na sa uban mao gyud si San Pedro. Kaya sa Galacia 1:18 si San Pablo day nagkikita ni San Pedro. Mateo 16:18 ikaw si Pedro o gibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. Mao nang ningon si Brad John ganina, tapulan lang magtuon. Tapulan bitaw gyud. Kay ngano man, klaro man ang Roma 15:20 nga naningkamot si San Pablo pagsangyaw sa mga dapit din wala ikasangyaw si Kristo aron dili ko na siya makapanapaw sa sukaranan nga gipasukad na sa uban. Sulat ni San Pablo nagpaklaro, moingon na ba din sila? Na din naklaro di Brad. Lord John nga na si San Pedro ginganlan, Galacia 1:18. Og si Kristo nagingon, ikaw si Pedro, ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Klaro og tataw kayo. Mao nang kita diri amo lang ipasabot og di mo kasabot og si kuan pa si ang ato pangbisita og di mo masabot, wala mi namugos nga masabot. Pero amo lang ipasabot nganong natukod ang Catholic Faith Defender tungod raman na ninyo, di man na tungod sa simbahan. Kay kung walay Catholic Faith Defender, walay mo dipinsa sa pagtuong Katoliko, kamo tanan diri ron, dili mo mabahin diri, dili mo moingon nga Brad Lord John, asa ganito nga verse mabasa ang imong giingon kay among basahon na adin bukas diri apan ang uban sirado na mo nang naami diri dili aron moingon ra ba pud sa among bisita among ipaklaro na ra ba koy moingon nato Brad nganong dipinsaan man ninyo sayop din na wala Brad ang amo lang pag-anhi diri isulti lang ang tinuod kay kung manghambog ka dili na na tinuod di mo ha ang amo lang gipaklaro kay daghan kay ron mao nang nadaghan na ang pundo karon gikan na sa Katoliko nya mingon ra ba ni sila Brad ang Katoliko nanudlog sayo pangutana karon kadang imong gihimong membro di ba ka na Katoliko unya mukuha kag sakop sa simbahang Katoliko himuon nimo membro matakdan kas pagkasayop mo nang matingala ta sayop man ang simbahang Katoliko nanudlo man ang sayop pero nanguhag membro Katoliko magsangyaw anas balay sa Katoliko sus og ako pa'y Ginoo duklon ko na inyong agtang ba uy sige lang kag ingong sayop ikaw diha sige lang kag ingong sayop unya diha ka mukuha sa simbahang Katoliko unya ang pangkuhaon ra ba nara ba po'y mayroon din na to Brad pinangga ng bisita Brad ako sa una Katoliko ko ning balhin ko awa po'y tuon og si Brad John pa tapulan na karon kung kami pakwintahon ron Association of Converted Pastors to the Roman Catholic Church kinsay leader Brother Noe Dura kinsay mga sakop Paul Alima disaman nagikan mga pastor atong ikumpara ron disaman mo nanguha og mga membrong Katoliko nas bukid mo nang ingon na mo pare padirdaruin pa anhi mo sentro sangyaw mo nang anak na sa mga bukid kay waputan na nakadungog sa muang mga pagsangyaw nadala pero ang nabalik sa mga Katoliko mga pastor nabalik sa mga Katoliko doktor na i-search ko no sa YouTube karon naaroy dili Katoliko nang hambog ba ko karon na latest karon sa among pinilanggang bisita no Dr. Alances usa kanhi ka Methodist clergyman good within 25 years na perting tuon 25 ka tuig na tuon pero ingon pas Brother Noe Dura
ang ilang ra pong tun-an katuro pong pabor nila. Unya mo na nga kami diri o ingon pa atong bisita diri nga kung di mo gusto masabot amuan aning kamot ming masabtan. Ni ami karon kay sa Marcos 8:38 ra ba? Brad no, giklaro kayo. Ingon niya, kung ako si Kristo namulong, kung ako o ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo makasasala, ako makasasala ra ba po ko? Di man ko moingog perfect, pero maulaw ko, ikaulaw po ko. Mo nang aron dinhi ko maulaw, sangyaw gikos pagtulunan. Naaman may pagkaon, pobre man may, kay naarbas Ebanghelyo ra ba pud mabasa, ako nang i-search. Kung kamo magwali, ayaw kamo pagdalag bisag puntil, sudlanan sa kwarta, ni sandalyas nagtiniil, nga di pa gyud padalon og puntil, sudlanan sa kwarta. O na nga, dire, akong malikon, Mateo 4:4, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa matag pulong nga nagawas sa baba sa Dios. Ngunang material, dili ta kapabol. Kung manghatag ta, sa gingon ko na, maayo. Apan, kami usab naghangyo, nga dili po nato gamiton ang atong pagpanghatag, aron lamang pakaulawan ang laing pundo. Wala mi diri ning tindog, kay dili pod. Kung subayon ninyo tanan, sa gingon na ni Brad Silbert, o ni Kuan, ang property niya ng among kaparian dili na ilaha. Kay kung muhawa na sila, mo retire na sila, dili na ipasa na sa laing mga kaparian, labi na sa mga parokya. Muna yung ipaklaro, walay madala. Kay wala gyud kay mabasa diya nga ang property nga sa usa ka parokya madala sa usa ka pare. Mao ginay tinuod. Tungod kay ang among pagserbisyo diri tinuod kuan mi kanang wala sa material. Kay last na lang ni Bro Silbert no, kay naagyo ko'y nabantayan Bro Silbert sa usamis mga igsoon ug sa atong pinalangga karong bisita tungod sa ana magwali nga nagi kwarta at kadugayan wala na ning wali ngano Brad, wala na may budget na karon kung maanad may anang kadawali na mo Bro Silbert, Brad John og Tunet og si John Ryan nami madawat gikan dia sa katedral sa among Monsignor si Biro kay Mare, yagi nami matagan ang wala ni niningog diri, di ba Brad? Mo nang naagyo tay makumpara Bro Silbert nga kung naanad ka nga magwali nga nay kwarta na wala nay budget, wala na gyud mo tingog diri, mo nang maanad naning kamot me og naamoy itabang, nay mutabang ta Bro Silbert sama ni Cornelio, wa magyud siya ning ingon dito sa buhat. Ako nang hatag anghel, nganong patuon pa man kung San Pedro, nganong hatag naman ko. Pero ang anghel ingon, ayaw adtua si Simon nga ngingan Pedro aron mamati ka sa insulti mo nang ang akong topic karon namugna pinaagis Biblia nga ang pangulo nga among giila mao si San Pedro ug angay usab natong paminawon sama sa gibuhat sa Dios ngadto kang Cornelio ipadala ang anghel aron ipakuha si Simon Pedro aron mamati siya sa isulti ni San Pedro. Daghang salamat, akong ibalik ni Bro Silbert. Salamat kayo, Brad Lord John Ubina, no, sa atong kauban sa Catholic Faith Defenders. Dayon, ang oras medyo apiki na dayon na naman tayo gisabot nga musunod ni Lord John. Dayon, naanapod gani yung tarisalian, pero di na ako bakwiyon tong among nasabutan. So, atong ihatag yun ni Joven Bako sa Piniling Nasod. Dayon, sa summary dayon ta, no, kay ang oras piki na jud. So, atong ihatag ni Jubin Bako sa Piniling Nasod, hindi na lang mo dawat og pangutana kay basta inaning oras nga piki na i-close na to ang questioning parang maka-istorya gyud ang unsa atong ikasabutan, no? So, human ni Jubin atong ihatag sa mo summary sa Catholic Faith Defenders nga si John Ryan Ruedas, no? Siya may mahatag og summary sa CFD. So, atong ihatag ni Jubin. Salamat Brad Veritas no. May gabi isa tanan kutob karon sa na itambong diri sa ato ang kaliukan sa sharing Bible. Salamat buta ni Brad John Banal nga diin siya gyud ang nagsakripisyo pagdala gyud siya dulaan diri aron pagpadayon sa atong buluhaton.
Unya diri sa ato ang buluhaton diri sa plaza mao gyud ang pagpakig-ambit sa kulong. Kung aduna gyud mga di kalikayan tungod kay nagpabarog magita kinsa gini tinuod kay ang tanan mo ang pug tinuod base sa Bible mao nga atong ipadapat kung unsa gyud ang tinuod aron mo atong masunod. Una nga diri sa ato agyong kalihukan ang pundasyon sa wali kanig yung Matthew 16:18. Tanang relihiyon ani basta magwali na diri gyud nagsukad. Naniingon si Kristo, Pedro ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O gid sukaranan dayon sa atong pagwali. Pero hinumduman nato nga sa unang panahon sa naa pa si Kristo nakigkauban gyud personal sa mga katawhan dito sa Israel, duha ka matang ang iyang gibuhat. Sa dihang nakigkauban siya, doon nagyo mga material nga butang nga iyang gihatag sa mga tao. Ang ikaduha kanid yung pulong sa atong Ginoo nagwali siya. Unsa may iyang gibuhat sa mga tao, sumala sa Juan 6:1, gipakaon gyud niya sa mga butang material. Unya subong ka malandungon kay ang atong wali karon, puro ta nagklaim nga kang Kristo, pero ang usa ka bahin ni Kristo wala nato giaplikar. Sige na lang tang pamatuod mahitungod sa espirituhanon nga pagkaon kay kining pulong mao man ang espirituhanon nga pagkaon. Pero sa material nga gibuhat ni Kristo, puro na tamuli kay diya. Unsa may hinungdan, unsa may rason. Nga kung unta atong basihan, ang ipanghatag pod, ang kwarta ra pod niya sa Dios. Kanang atong mga halad, kanang atong mga ikanapulo, kwarta biya na sa Dios. Unya kang Kristo nga pundok, si Kristo pod ang nagsugo. Sumala sa Matthew 19:21 nangutana ang batanon nga magtutudlo. Unsa may akong buhaton aron makaangkon kog kinabuhing dayon. Hinumduman nato mga igsoon nga atong pagpangalagad kinabuhing dayon ang ato ang gitingwa. Ningingon si Kristo, bantay ang sugo. Sumala sa Matthew 19:18. Asa mang mga sugo ani? Dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksig bakak. Ningon ang batanon, kanang ako kanang gibantayan, sukad pa sa akong pagkabata. Unsa pa magikulang nako? Sugo ni Kristo. Kung gusto kang mahimpit, ibaligya ang imong kaptangan ug ang halin ipanghatag sa mga kabos. Now karon sa atong pagpangalagad, sa atong pagtuo, nag-specific tang ang atong pundok mo tinuod. Kang Kristong sugo, dili gani atong katigayunan ng ibaligya. Iya harapong butang kay ang kanang halad ug ikanapulo. Iya man na sa Dios. Nganong sugo man atong pamalandungon di man ato tumanon. Pero inig deliver nato diri akan nig yung ama mo tinuod. Kay gikan pa ni sa una, hantod karon. Dili oy, sumala sa 1 Corinto 11:14 ning ingon dito si San Pablo na dili ikanibulong na bisan gani si Satanas nagpakamanulunda ingon nga manulunda sa kahayag maingon usab ang iyang mga apostoles nagpaka-apostoles ni Kristo sa 15 apan ang ilang dangatan may sibo ra sa ilang binuhatan kay ngano man sugo ni Kristo kang Kristong pundok pero ang sugo ni Kristo dili man tumanon okay dapat bitin. Kung ang aside sa ato ang baruganan, kung muklimta nga ato ang tinuod, ipadapat ang buhat. Nabitaw na sa Lucas 10, naguluhan diha ang maayong Samarianon, padayon nga bersikulo gikan man sa 25, na higugmaon kuno ang isig ka tao, higugmaon pud ang Dios. Unya unsa kuno maayong buhat, katug yung mutabang. Katong maayong Samarianon kining tabang siya sa atong tao nga nahulog sa kamot sa tulisan, pero katong usa ka pare ning likay sa pikas dalan. O ang libita po ning likay po sa pikas dalan unsa may gidahig sa Ginoo ang Samariano kining tabang sa mga tao nya karong magwalita moy atong pamatudan ang atong pundok pinagi sugo ni Kristo nga manghatag tao nya ang butang ra po ni Kristo moy ipanghatag dia subo dayong pamalandungon kay dili gyud kinahanglan nga ang baruganan ipabarog gyud bahala og wala matuman ang kabubuton sa Dios dili na mga igsoon mura manggug nahulog nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo so pakiro ni Kristo no ato mang pamatudan diha kay si Kristo may nagsugo nga lumakaw ka ibaligya ang imong kaptangan ug ang halin ipanghatag sa mga kabos kaptangan ganito sa dato kang Kristong sugo ipabaligya na karon kay naaman say butang diha sa atong simbahan naay butang ang Dios diha kay kanang ikanapulog halad maunay butang sa Dios nga gitaguan diha sa maong simbahan nganong di man mahimong ihatag. Unang aside sa piniling nasod, pasalamat sa Pangulo sa piniling nasod nga nagbuhat. Kaya panghatag aron, musuon ang mga Pangulo. Nabitaw na sa 1 Pedro 5:3,
Tingkudos ba to naingon dia nga dili sa paghinari-hari nga pagdumala kung dili ka tukunong pag-aawaton sa panon. But sabton nga siya mo mahimong leader. Mo na matuman dayon ang Juan 21:15 nga niingon si Kristo, Pedro, atiman na tagda pakan ang akong karnero. Unsa may atiman? Alaala nga gato nang espirituhanon ng atimanon. Na inikawala na to ining kalibutan na di naman tamang laputan. Ini gyud matong lawas. Tabisan gani si Kristo sa una. Sumala sa Matthew 14:15-16 nagwali si Kristo ang mga tao gigutom iyang gipakaon. Na kung puro na lang unta wali mo tungod ni Kristo, si Kristo naman ang nagwali, dili na siya magpakaon. Pero siya mismo ang nagwali, siya ang nipakaon sa mga tao. Kaya gitihanglan yun na sa mga tao, physical, material na to nga mga panginahanglan. Unya naman po din na ang butang sa Ginoo. Walay rason nga dili mahatag. No? Unya mo gamit lang din tag bersikulo. Matthew 4:10 kinadungog na ko na din nga si Satanas kuno, giingnan si Jesus nga kung kana kuno pagpanghatag iya ni Satanas, kasi Satanas kuno niingon nga kung musimba kag mapa ka kanako ihatag ko kini kanimo ang gingharian. Sa to pa ang pagpanghatag iya ni Satanas kung kondisyonal. Paras ba nang uban ba nga tagaan ka o kung sa mga i-offer sa imo ha dahil mo balhin, pero manghatag lang nga dili kahilabtan diha mo kinay sa Dios. Kung unsa ka katoliko ra ka, hatag ng ubang founder na. Kung sabadista ka ra ka, hatagad ka sa founder kay maunay sugo sa Dios. Unya nagklim ang nga iglesia tani Kristo nga gitukod. Unya ang mga sugo ni Kristo wala anawa daraw. Si Kristo sa Biblia siya mo ay nagdeklarar nga maayong magbalantay. Muatiman sa mga karnero. Unsay igingon ni Kristo sa Matthew 11:28 ningon siya, umari kamo kanako, kamong nabudlay og nabugatan, kay papahulayon ko kamo. Karon sa ato ang mga panginahanglan sa material, problema sa material, kay kang Kristo man ang pundok nga atong pasakupan. Makaduol ta. Pag ingon ni Kristo nga umari kamo kanako, kamong nabudlay og nabugatan sa ato ba, nahasol ta sa atong mga problema. Kanang iglesia kay Kristo na makaanha ta aron malibre ta. Mingon dan, Brad, ang kanang gisgutan nga tinapay, Brad, si Kristo man na sumala sa Juan 6:51. Si Kristo ang tinapay nga nanaog sa langit. Sa unang panahon kay wala pa manuto ang mga tao ni Kristo. Karon puro naman ning tuo. Nangadato naman gani ang ubang pundok agi ni Kristo. 2 Corinto 1:5. Kamo nangadato na diha kaniya. Tinuod yung nangadato. Gidala ang ngalan ni Kristo, pero ang sugo ni Kristo matuman ba sa mga tao? Umari kamo kanako, kamong nabudlay og nabugatan, kay papahulayon ko kamo. Karon doon na tayo mga problema sa atong pagpangalagad. Doon na ba'y Pangulo nga mo sa pupo sa atong problema? Pasalamat na sa piniling nasod. Ang Pangulo sa piniling nasod kay sa iyahan na abot ang ikanapulo ug halad iyang gitabang sa mga tao. Nya karon mag-indik na sa ato ang pundok. Kung ang piniling nasod piki, ay mo manggini ato ang ma-issue diri nga doon na tinukod, kaya nagtukod-tukod pa. Kung ang piniling nasod piki, darang buhat sa piniliw, inig magsimba may kung doon ay bisita makawali. Sa inyo ha, pwede? Makawali ang bisita? Kung sa among programa, ang kwarta nga naabot sa among Pangulo, gipadula para malipay ang mga naminaw. Sa inyo ha, pwede? Nahitabo? Unang atong tukion ang kamatuuran, dili kay kanigong pagpangwali, pwede ni. Napamatudan nato pinaagi lang sa wali nindot kay paminawon. Pero sa Biblia unsay giingon sa Tito 1:16, sila nagapayag sa gawas nga sila nakaila sa Dios, apan nagapangimaka pinasikat sa ilang mga binuhatan. Kay ngano man bisan man kanig mga kauban ra, dili man nato makita ang gibuhat sa mga apostoles sa una. Ubuhat 4:32 alang sa nagpanuo usarag kasing-kasing usarag balatian, dili man makita sa maong pundok. Kung nga kung mo pamatuot nga ang ato ang iglesia mo itinod, kanang mga buhatan ni Kristo na ana. Kay kaming piniling nasod mo ni amuang na kuan sa among Pangulo. Pinaagi sa doktrina sa Biblia nga pinaagi sa gugma, among nakita na. Bisa kung saan punduka, muani sa mo ang reliyon, walay gisalikway, kung dili pawalihon. O karon wala naman siguro ko oras kay na naman ang atong moderator. Dito lang ko to akong pagpambit o ako rang ibalik niya. Salamat kayo, Joven. Dayon, at naayot ako sa ilo ni sa Rizalian, Siloy,
kay apikin ang oras and naapay mo sa marina mo sa CFD. So mao na nga sa sunod na lang napaunta silang lona diha os. Mo istorya unta. Pero apikin naman yun sa sunod na lang mo ha, sa sunod. Dayon sa dili pa lang ko ihatag diretso ni John Ryan. Nalantay kamay i-share gamay no katong sa punto bang kanang diya sa simbahan namo nganong dili pawalihon ang ubang religion. Inaniya lang aron masabtan na ay venue sa kanang magsiring kita daghan lain-lain para sa ani diri. Dili sa tanang venue makaistorya gyud ta pananglit sa eskwelahan no. Mag-istorya ng mag-lecture ng maestra. Dili po siguro maayo nga mo ingong krito ma'am pa istorya ako diha no. So kay lahi man to nga venue no. Then diri po sa among misa nakahanay mong guna naman na si kanang si tawagan na but kanang naihanay ana. So kinahanglan ma-follow gitong hanay kay kung atong usbon tong hanay violation na po na sa murag rubrics man siguro tawagan na no. So inana so kung mag-sharing ta og kanang para sa inani ilahi lang po nato no kay dili nato gubon ang unsay programa po sa among simbahan diha magmisa mi. So kana lang. So atong ihatag ni Brad John Ryan Ruedas sa summary no sa atong sharing karon sa Catholic Faith Defenders. Bueno, daghan kayong salamat sa atong tinahod nga moderator Brother Silver Landriano. Dunay panultihon sa Latin nga nagkanayon. Nihil potest esse diuturnum quem sub est, esse veritas. Way panatarungan nga mulungtan kung kini wala sa kamaturan magsumikat. Ang Santa Iglesia Katolika naihagom sa mapintas ug makanilisan nga pagpanaway sa laing mga pundo ug mga sikta. Namatod pa nila ang simbahang Katoliko dili angay pasakupan kay kining simbahana napuno sa kasaypanan ug kay kuno sa yukman kinahanglan kini talikdan ng biyan. Apan kun kining ilang pagpamasangil atong pasagdan magtuo gayon ang kadaghana na ang simbahang Katoliko anaa gayod sa kasaypanan. Kaya may panultihon nga nagkanayon kung ang bakak balik-balikon sa pagmatuod mahimo daw kining tinuod ni adtong wala masayo. Mao na nga ang Catholic Faith Defenders ni adinhi aron sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko ug sa mga tao nga buot makigsay ug mutubag sa mga pangutana sa mga tao nga buot makigsayon sa pagtuo. Kay ang 1 Pedro kapitulo 3 versikulo 15 nagkanayon nagkinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag sa mga tao nga buot makigsayon sa inyong pagtuo ug paglaom nga nadawa. Mao na nga ang matuod nga iglesia, ang Santa Iglesia sa ako nang ginaingon naiagom sa bulog ug makalilisang nga pagpanaway sa mga laing sikta. Kung ang Diyos adunay anak, ningon sa Juan kapitulo 1 versikulo 12 nag-ingon din si Apostol Juan. Ani ang nagkanayon? Ginoon may midawat nga mituo kaniya, busa sila gihatagan niya ug katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kung ang Dios dunay anak, ang yawa duna sa anak. Nag-ingon diha sa San Mateo kapitulo 13 versikulo 38 nagkanayon dinhi. Og ang uma maong kalibutan, ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa kingharian, ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. So sa ako nang ginaingon, kung ang Dios dunay anak, ang yawa duna say anak. Si Ginoong Jesucristo nagpili sa iyang 12 ka apostoles. San Mateo kapitulo 10 versikulo 1 ngadto sa 2. Duna siya mga apostoles apan ang yawa duna sa mga apostoles. Nag-ingon din sa 2 Corinto kapitulo 11 versikulo 13
nag-ingon si San Pablo ngadto sa sulat niya ngadto sa mga taga-Korinto, tin-aw nga iyang gipamatud-an nga doon na gayoy mga nagpaka-apostolis. Ano yung nagkanayon? Dili sila matuod nga mga apostolis, kundili mga mini nga namaga may tungod sa ilang buhat o nag-usab sa ilang kaugalingon aron mahisama gayud sila sa matuod nga mga apostolis ni Kristo. So kay doon na may nagsuhid-suhid, dili pruiba nga ang taras maoray atong sumbanan, kundili ang mga gipanudlo sa maong iglesia. Efeso Kapitulo 3, versikulo 7, nagkanayon na pinaagi sa iglesia, masayran sa mga pangulo ang mga kamatuoran. So diha gayod sa iglesia. Unya, ang gisgutan nato karon may tungod sa kiningniang pagpanghatag. Ang pagpanghatag wala gisupak sa simbahang Katoliko. Kaya nag-ingon si San Pablo sa Roma Kapitulo 12, versikulo 6, ngadto sa 8 nga nagkanayon. Ani ang ginaingon ni San Pablo? Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos, sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon ta kini sumala sa pagtuo nga niya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan nga mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton ta kini. O kung doon na kita'y katakos sa paghatag, buhaton nato nga sa pagpanghatag nga walay tihik-tihik. Busa tinaw nga si San Pablo nagmatuod na ang pagpanghatag dili sayo. Apan ang sayo, kung ang usa ka tao magpakasama sa hipokrito, na matod pa ni propeta sila na kadtong mga tao nga nagpadako sa ilang kaugalingon. Unya niya sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 2, na dunay mga tao nga mga hipokrito nga matod panini, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa reliyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuwas langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini pasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinagoga ug sa mga kadalanan. Dili gid ni referado lang sa individual, kay gigamit gid ang pulong mga. So mga binating kaigsuonan, referado ni tanan nato nga manghatag. Apan unsay gibuhat sa atong ubang mga igsoon, gisangyaw, gi-broadcast. Unya, niangko na sila nga ang matuod nga iglesia maong Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So wa na ilalis na maugay matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, ang pag-ingon ng Santa Iglesia wala manghatag, dili gyud na tinuod. Kay matod pa sa usa ka referensya nga giuluhan o Binal Fathers nagkanayon dito na ang simbahang Katoliko mao ang pinakadakong charity organization o mao kini ang pinakadako nga reliyon nga nanghatag sa mga tao. O kung doon na manggani kining niang mga lapses ang simbahang Katoliko o ang mga sakop nini, dili nato sabton nga ang simbahang Katoliko mismo ang iglesia nga mao'y gitukod ni Kristo mo'y nasay. Unya, ngano man nga may nungdanon man kayo nga kita mo pasakop sa iglesia. Efeso Kapitulo 5, versikulo 23, kay ang bana mao ang ulo siyang asawa, ingon nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia, ug si Kristo mao mismo ang magaluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Sanglit
mauman kini ang instrumento sa Dios sa kaluwasan, natural nga iya kining sangkapan sa kahimanan sa kaluwasan ang matuod nga simbahan. Una, ang grasya ana gipiyal diha sa mga pangulo sa iglesia. Buhat kapitulo 2, Efesio kapitulo 3, versikulo 2, sa walay duha-duha nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya nagahatag kanako nining buhata alang sa inyong kaayuhan. Ug ang Espiritu Santo mao ang mugiya sa iglesia aron nga kini dili moatod ngadto sa kasaypanan. Ang Efeso buhat kapitulo 1 kapitulo 2 versikulo 27 nagkanayon, apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Ug samtang ang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Kay ang espiritu magatudlo ang tibuok nga kamatuoran. Ang iglesia nga matod pa sa 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15, mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unya, usaha ra gayud ang matuod nga iglesia. Di sama sa gingon sa naguna natong pamahayag dinhi nga ang tanang reliyon equal na daw. Dili gyud tinuod nga equal. All religions contradict to each other, and contradictions cannot be both true. Na kung ang tanang reliyon na nagsumpaki o ang panagsumpaki dili managsamang tinuod, mauna nga dili gayud tinuod nga ang tanang iglesia managsama na. Ang dunay usa lamang ka iglesia og dili daghan. Sa San Mateo kapitulo 16:18, et ego dibikiatus Petros et superan Petram aedificabum ecclesia mea non praevalebant adversus mea. So dunay usa lamang ka iglesia, kay usa ra man dili gyud duha, kay dili man duha, dili gyud 48,000 ka mga pundo, kun dili usa lamang ka iglesia. Giampo sa atong Ginoo ang kahiusahan sa iyang iglesia. Juan kapitulo 17 versikulo 10, balaang amahan, bantayin sila sa diha sa gahom sa imong ngalan, aron nga sila maingon nga ingon og ikaw og ako usara. So, mga binating kaigsunan, dili gayud mahimo nga ang iglesia sa atong Ginoo susama sa mga iglesia nga gitukod lamang og tao. Dili katungdanan sa tao ang pagtukod o usa ka pundo kun sikta. Kay ang Tito kapitulo 3 versikulo 10 nagkanayon, kung may magpasiyugda, kung may tao nga magpasiyugda usa ka sikta, kung simbahan, pasidan isiyas makausag unya, kung sa makaduha, pahilayo kaniya. Biblia sa Kristohanong katilingban. Sama pananglitan nga ang botelya sa kop, sudlan gani nato ng naagpatis, dili ginang naa makapatinuod nga kop tungod kay ngalan sa botelya o markas botelya kop. Sa atong panahon, aduna nay 45,000 ka mga reliyon o sikta nga tinukod lang og mga tao nang himakak sa ilang pagpamatuod nga ang magtutukod o nagpatuo nga gitukod sila ni Kristo. Ang pasugo magasin sa atong mga pinanggang iglesia ni Kristo nagkanayon, isipin na lamang na sa panig pa lamang ng mga nagpakilalang protestante ay umaabot na sa 45,000 na mga denominasyon. Bukod pa rito ay mayroon pang higit na 15,000 ahensyang wala pa na rehistro. Busa si Ginoong Jesucristo nagpasidaan kanato sa San Mateo kapitulo 7 versikulo 15, atinditi a falsis prophetes, pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Kaya ang mga mini nga propeta magdala sa iyang pangalan. San Mateo 24:24 ngatos 25, kay manungha ang mga mini nga propeta o magdala sila sa kungalan. Nanunsaon man nato pag ila ang matuod nga iglesia nga doon na may mga nakigkompetensya. Bueno, inaoton ta nga manghangyo ta dinhi nga maminaw tungod kay paitra ba ni magstoryas tubangan nga way maminaw. Samas nitabo sa atong kauban dito sa nga nagwali siya nga wagi
nanguli ginang naa tanang mga tao. O dunay usa lamang ka tao nga nagpabilin o iyang gipangutana ang maong tao. Salamat kayo, Brad, nga nagpabilin ka o andam ka sa pagpamatis kung pagwali. Apan nitubag ang maong tao, natural Brad nga magpabilin ko kay ako may operator sa sound system. Ang matuod nga iglesia adunay timaan. Kansang mga timaan dili nato makaplagan sa mga pundok nga tinukod lamang og tao. Ang unang timaan sa Santa Iglesia mao kining nagkayusa Juan Kapitulo 10 versikulo 16, ako adunay ubang mga karnero nga wala pa may sakop nining turila, kinahanglan nga dad-on usab sila nganhi aron mamati sila sa usa ka tingog ubos lamang sa usa ka magbalantay. Kining mga karnero nga gisgutan sa atong Ginoong Kristo mao referados katawhan sa Dios. Ang Salmo Kapitulo 79:13 nagkanayon, unya kami nga imong katawhan ang karnero sa imong panon. Ang magbalantay mao ang mga obispo ug ang turil sa simbahan sa Dios nga gipalit sa dugo ni Kristo. Ang Buhat Kapitulo 20 versikulo 28 sa Latina Vulgata nagkanayon, bantay ang inyong kaugalingon o ang tibuok na turil, diin gipahiluna kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo aron pagmando sa simbahan sa Dios nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Unya duna say mga moingon nga Santa Mi. Bueno, kining in fairness, no? Kining mga ubang pundok santa ni sila. Pero dili santa nga balaan. Santa iyag founder, santa iyag magtutukod. Unya moingon pa sila, mutuo man mig santos. Ang problema kay dili santos nga balaan, kundi ang santos nila nga lalaki mao si Eric Santos. Doon na pa'y Santos babae, Julian Santos. Niya moingon pag sila, doon na mi San Jose o kanang San Jose, mao na sa GMA nga inyong makita nga si Julian San Jose. Mao nang nga ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Ginoong Kristo balaan. Kay si Ginoong Kristo nga nagtukod niini balaan. 1 Pedro Kapitulo 1 versikulo 16, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Og matuod nga iglesia gipakasama ni Jesus nga sa usa ka punuan. Ang 1 Kapitulo 15 versikulo 5 nagkanayon, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mabungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Busa ang kahintang sa punuan, mauusap ang matang sa mga sanga niini sa mga gamot nga nagpatubo kaniya. Ang Roma Kapitulo 11 versikulo 16, Kristohanong katilingban Biblia nagkanayon, kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalag ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. O kung balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Kamatuoran niini nga daghang bayani sa pagtuong Katoliko nga mga santos nga dalaygon matod pa sa Sira 44:17 10:15, daygon ta kining Dios ng mga tao kansang matarong nga mga binuhatan wala gayud di kalimti. Ang mga nasod mag-asoy may tungod sa kaalam nining mga tawhana ug ang katawhan sa Dios magdaig kanila. Kadaghanan kanila nagpakamatay tungod sa pagtuo ug ang ilang dugo nahimong binhi sa Katolisismo. Ang Salmo 116 versikulo 15 nagkanayon, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Kung hamilis pananaw sa Dios ang kamatayon sa iyang mga santos. Gani tungod niini ang Ginoo himayaon taliwala sa iyang mga santos. Ang 2 Tesalonica 1:10, Biblias Kristohanong katilingban nagkanayon, nianang adlawa himayaon ang Ginoo taliwala sa inyong mga santos, daygon siya sa mga matuuhon, kamo nga midawat sa among pagsaksi. Dunay moingon na among lumpagon ang Santa Iglesia Katolika. Dili gayon malumpag ang Santa Iglesia. Taliwala sa mga tao, mga gamhanang imperyo
nga buot muluwad niini gikan pa sa paganong Roma, panahon ni ang Hitler, Mussolini, o daghan pang uban, Karl Marx, ni Napoleon Bonaparte, nga siya mingon, ang inyong Santo Papa, na priso na ang inyong mga madre, na priso na ang inyong mga pari, na priso na ang Santa Iglesia Katolika, nahunong na. Dili gyud tinuod nang nahangan nahunong, kay kung nahunong pa nang nahawagid ta mo'y kaistoryang Katoliko karon. Ang Santa Iglesia magpadayon taliwala sa mga pagsupak. Daniel 2:46 o ang footnote niya na sa Douay-Rheims version na kanayon, Catholic Church, the kingdom that cannot be destroyed is the Catholic Church. Gigamit sa atong pinanggang igsuon kaganiya nga Iglesia ni Cristo, subong pamilundungon nga wala na siya kaganiya sa nagwali pa siya dito sa May Rizal. Anang diya sa Rizal, sawa pa may abot si June Banal, Brother June Banal. Gigamit niya ang libro nga pananampalataya ng ating mga ninuno, nga dili kuno balaan, dili kuno santa ang simbahang Katoliko. Sanglit kon atong basahon, naingon kuno dito, marami ang di mabubuhay ayon sa pinag-uutos ng kanilang iglesia. Unya maingon din sila, tanawa nga daghan di ay kayo nga mga Katoliko nga wala magtuman sa sugo sa Dios. Unya ila pag yung tiwason, di natin maipipikit ang ating mga mata sa harap ng mga katotohanan. Marami sa kanila ang di nabubuhay ayon sa panag-uutos ng iglesia. Dakong bakat ang giingon sa mga sakop ni Manalo nga si Cardinal Gibbons miangkon kuno subay sa librong pananampalataya ng ating mga ninuno nga dili balaan kaya ang simbahang Katoliko. Kaya kung basahon na tos 23 nagkanayon, ang pagkabanal ay isa ring tanda ng tunay na iglesia, sapagkat sa dasal na sumasampalataya ay sinabi natin ang ganito, sumasampalataya ako sa Santa Iglesia Katolika. Unya, ila pag yung gamiton ang libro ni Attorney Teofilo Tumula nga naguluhan dili ang tanan. Sa pahina 131 nag-ingon, ang kunon ko nga ang yawa anaa sa simbahang Katoliko og malagmit ang gidaganon ining mga yawa musibo sa gidaganon sa mga Dios nun nga misimba aron sa pagampo. Maingon din sila nga dili kuno balaan ang Katoliko, gumikan kay ang mga yawa kuno anaa man sulod nining simbahana. Usa gihapon kini kapag panikas sanglit wala kini tiwasan nila pagbasa nga aron paglibog sa mga makaluluoy nga mga inosente. Ani ang gipahayag ni Attorney Tumulak sa pahina 131 nga nagkanayon, ang kunon ko nga ang yawa anaa simbahang Katoliko og malagbit nga ang gidaganon nining mga yawa musibos gidaganon sa mga Dios nun nga musimba aron sa pagampo. Ang yawa og gud magsunod-sunod man sa mga taong Dios nun, dili kini moadto sa ilang simbahan kay unsa may aton nga wala man didto ang ilang tintalon. Ang akong ikaingon mao nga walay yawa nga motintal og laing yawa. Pananglit ikaw mo'y kauban si yawa, manguros ka ikaw aron pag-abog sa imong kauban. Dili tingali kaya ang yawa dili may tabo nga moabog sa iyang kauban nga yawa. Sumunay parte nga wala gitiwas ug basa sa atong igsuon nga Iglesia ni Cristo. Og ang iyang pagpamaagi, pagpamakak, o ang pagpamakak iya si yawa. Kaya ang amahan sa tanang bakak mao ang yawa. Juan Kapitulo 8 versikulo 44. Busa mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, ang dili namo tuyo ang pagpasakit kaninyo. Kay dili tanang sakit dautan. Dunay sakit nga alang sa kayuhan. Sama nga ang samad, sakit man tambalan, apan luyon ining pagtambal, adunay kayuhan. Truth hurts, matod pa ni Ramil Parva, but it heals. So, di ba? Mao na ang mga binating kaigsuonan nga I am a fan of truth, even if it's hard to accept. So, mayong gabi ka natong tanan, o atong ihatag sa itong moderator, Brad Silbert Landayan. Daghang kay salamat, Brad John Ryan, sa imong nindot o matulunanon kayo nga summary, no? Hinaot nga inyong
pawalandungan tong gipadayag no sa atong kauban diri o kay wa naman tay igong panahon sa di pa ta mo hingpit yun mo tapos ato lang pong hinumduman nga kadtong gikutlo sa Iglesia ni Cristo nga istorya ni Brad John Ryan Ruedas mura gikutlo to ni Jojo ganina wa ako kaabot kay nawahi man pud ko kang Chupilo Tumulak no attorney o katong kang Cardinal Gibbons ba to nga naay mga yawa diya sulod sa simbahang Katoliko tinuod man na pero kadtong pagkutlo ni Jojo no mo hinuon to'y nag-admit nga ang Katoliko tinuod nga naman kay mo man yun ay nahitabo sa iglesia nga gitukod ni Kristo gisulod og yawa nasa man na mabasa gyud litra por litra nga gipasumbingay kanang sa Mateo 13 24 hangtod sa 30 nga si Kristo ihulagwa dito nga tao nga nagtanom og binhi nga maayo sa pa trigo. Siyempre trigo maayo mo na balaan o na tong sabton. Nya hitubo unya natingala tong mga tao nganong naisagbot nga maayo man ang binhi nga gipugas. Trigo gud. Ano na may sagbot? Ningon ang Ginoo nga samtang nangatulog gud mo naay kaaway nga nagsabod og liso sa sagbot. Siyempre mao na ang yawa, no? Dahil nagdungan dahil nagtubo ng sagbot o trigo. Sumo na nga nagingon nga sila nga unsa may gusto ni Monyor ato ning pangibton sa tupa. Pwede po ingnog pamatyon kuhaon ni kay maayo gud ang imong gitanom. Oh, ningon sa may kingon si Ginoo, ningon magali siya ayaw. Ayaw, basag lang na mo tubo po na siya. Magdungan og tubo unya arasting ani but pasabot sa adlaw sa paghukom kay lainon ang mga matarong og ang dautan siyempre gantihan ng mayo og silutan ng mga dautan so kadtong gikutlo sa Iglesia ni Cristo nga giisgutan ni Brad John Ryan mao lang to hinoy nagtug-an nga ang Katoliko mo'y tinuod kay mao man ang gisulod og yawa so kung kanang ila wala na sudli og yawa murag magduda ta nga di na mao nagali maingon nga nganlog sudlon pa man nagyawa nga kung iyan na siyawa no pero wa ko'y panahon nga mo explain ana ato lang nang ipahinomdom ninyo so kana lang dayon wala man tay panahon ato lang sa sigurong hangion ang kung pwede mahangyo ta sa piniling nasud nga mo hatag og closing song ay hata sa closing prayer pod nga ihatag sa akong kauban si June Banal so ato sang pangiyon ang closing song kay Mauro may daghan diri po og Mauro po'y mantingog yun kayo manganta kay kami diri kasagaran di kayo mangantay kini ba kauban nato og ako po dili mahilig og kanta-kanta so atong hangyon ang piling nasod sa ilang closing song sa atong sharing karon diri sa plaza. Kay samtang paduol pa sila no ato lang pong basig malimot ko atong pasalamatan no ang tanan nga niya diri although gamay ra ta salamat kayo ninyo di lang ako mahinganlan kay wa po ko kailangan ng naminaw di uban dayon ang ako lang mailhan ako lang iusa ang mga pinling nasod sa ngalan sa ilang leader nga si Brother Danilo Agapay daghang salamat no sa inyong pagsuporta ini nga atong sharing diri nga gidumalahan sa Catholic Faith Defenders. Okay, atong hangyon ang pinili nasod sa ilang closing song.
Daghang salamat mga igsoon. Hello. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat langit mo na mong aman. Kaniya mi karon ining gabi una. Bisan tuod og ang among panahon usahay ana sa kapait, labi na tong mga tuwa sa Luzon, diin kanunay maigo sa mga katalagman. Apan sa gihapon nanginaot kami ug nagkahiusa maunta mabot ang panahon kadya sa imong kabubuton magkahiusa kami uban sa mga panalangin nga gipangayo namo pinaagi sa among mga anghel nga tanan, sa among mga kasantosan nga tanan, sa kang Mama Mary o kinay among panghinaot kaning pinaagi sa pagduyog sa among mahal nga mangluluwas nga si Ginoong Kristo kini among gipangayo uban kaniya sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.